DYWC Radio Bandilyo 801 sa inyong mga radyo. Nangindahan sa kahiusahan o kalambuan. Hari na ba kita karon sa dalan sa atong kinabuhi? Lead me, Lord. Lead me by the hand and make me. Unsa ba nga matang sa dalan ang atong gisubay? Comfort me through all the pain that life may bring. Unsa ba ang mga libaong nga atong nasinati diha sa pagsubay sa dalan sa kinabuhi? Lead me, Lord. Unsa man usab ang kahapsay sa dalan nga atong giagian? Kini ug ang uban pang mga pangutana mao'y atong tubagon nining atong tulumanon. Panaw sa pagtuo. Duyog kamo kanamo nining usa ka takda nga pagpanaw sa atong pagtuo diha sa dalan sa kinabuhi. Panaw sa pagtuo. Dinhi lamang sa DYWC. Ang radyo haduo sa inyong kasing-kasing. Na masuki namong tigpaminawan ining nabagtog ug miroon ng programa sa radyo Panaw sa pagtuo sa makausapa kining inyong higala si Padre Ram. Ang inyong higala sa kahanginan makiguban na sab kaninyo sulod sa katak ng tulumanon. Tulumanon kining maghisgot sa mga butang nga may kalabigitan sa atong pagtuo, sa atong pagbansa diha sa atong inadlaw-adlaw nga pagpuyo, diha sa atong banay, sa atong katiningban, sa atong simbahan. Tulumanon kini nga magpalapnag sa atong Kristohanong pagtuo, sa atong pagtuong Katoliko ug magtubag sa mga lubog natong mga pangutana, maghatag katinawan sa mga isyu ug punto de vista nga dunay kalabigitan sa atong pagpuyo diha gayud mismo sa atong diha sa atong banay ug sa atong inadlaw-adlaw nga pagpanaw ngadto sa ato ang padulngan nga mao mismo ang gingharian sa langit. Tulumanon kini nga magtukmod kanato sa pagpakiglambigit sa mga kalihukan sa atong simbahan. Tumala na sa atong naandan, ato mainiton ng mga pangusa nga to sa atong mga suking tigpaminawan sa ludugawa sa diocese sa Dumaguete nga sa kanunay walay pagkutat ang ilahang pagsunod ang atong mga parokyano nagagikan sa atong nagkalain parokya nga walay paghunong ilang pagsunod sa atong programa kay matud pa dinhi lamang nining istasyon ug dinhi lamang nining inyong programa Panaw sa pagtuo inyong masayran ang mga kinauyukan nga kahulugan sa atong pagpuyo ug sa atong inadlaw-adlaw nga paglimbaso ug panikay-sikay sa atong panginabuhi. Karong gabi una atong ukban ang atong buksan mga higala ang paghisgot niini uban kanato karon ang usa sa mga kinibang proponent aning pagdumala sa World Marriage Encounter, Worldwide Marriage Encounter nga sa kanunay Worldwide Marriage Encounter na sa kanunay
naa sila mga seminar mahitungod niini, ilabi na unya pagahisgutan nato ang kanang mga contraceptive means of birth control. Pero ato lang unang ipalanag ang kining nganuman nga ang simbahan tutul mangyud kaayo niining pagduso sa RH bill. Unsa ba di ay ang mga kuyaw o mga hulga nga nahilangkob niining maong bill nga ang simbahan nagdumili mangyod sa pagdawat niini og naningkamot nga dili kini mahimong balaod. Siya karon ang kura paroko sa Sibulan sa St. Anthony of Padua. Siya ang usa sa mga kanang team priests sa national level sa Worldwide Marriage Encounter. Team priest for gihapon ni siya karon sa WME. Unya next year gani mahimong ng Asia no later. So kini siya aktibo kaayo ni mga higala sa pag matuto ni ining kining mga couples unya sa ilang mga seminars nga nagian usa niini mausab ang kining pagtuon ni ining RH bill ug ang mga contraceptive means of birth control. Uban kanato karong gabion ng mga higala wala lain kundili si Reverend Father Nathaniel Boy Gomez. May gabi kanimo Father Boy. Mayong gabi Father Ram ug mayong gabi usab sa atong mga kaigsunan nga niminaw karon ining atong panahon sa pagtuo. Okay. Atong ipahibalo mga higala nga pwede ka makiglambigit later on sa ato ang isgutan karon pero tagaay una kami mga 30 to 45 minutes nga mag-discuss ani kay aron ang inyo mga pangutana mahitumpak diha sa atong pag-isgutan kay usahay dili ta mudawat og mga pangutanang layo-layo ra kay mahilayo magud sa topiko. So pwede ka mo padangat sa inyo mga mensahe later on, mga pangutana, mga obserbasyon, mga buot pa ninyong ipadangat usab sa ato ang pag-isgutan karon pero unya na later on. But anyway, I'd like to acknowledge usa di ay sa letter nga gipadala ni Mrs. Arlinda Uy nga taga gitawag og taga Salvador Cortez Bohol nga matud pa niya, I always listen to your radio program. Usa gid ka sulat ha nga gipadala gyud ha sa mail sa listening to your radio program panaw sa pagtuo every Sunday and I love it. I like your format and your program is what is needed today as your generation as our generation has barely enough knowledge of our faith. Unya niingon siya diri nga Father Ram, will you be kind enough to give me your full name and cell phone number and so that I can text you on air during your program? Okay, please give me also your line. Okay, ako ihatag karon. Mrs. Arlinda Oy, andama ang imong bullpen kaya ako nang ihatag karon. Ato po mga listeners gawa pa kakuha sa atong number, mao kini ang atong mga official text line sa Bandilyo ug sa panaw sa pagtuo. Ang atong globe line mga higala mao kining mosunod. Ang bullpen ug papel i-ready na ug isulat kining mosunod nga mga numero. Globe line 0916 680-6218. Bunako 0916-680-6218. Ang atong Sun Cellular mga higala 0923-630-0797. Osbon ako 0923-630-0797. Ang atong smart line mga higala ato lang usang ihunong og kadyot kay dili makadawat og mensahe. So we will try to figure that out next Sunday para makakuha tag bagong number sa smart. Ang atong landline mga higala mao kining mosunod. Ang ato ang Crustelco is 226-6130. Ang ato ang Globe line is 419-8726. 419-8726. Okay. So dili nato padugayon Father Boy kay para nga ubay-ubay atong mahisgutan karon. Pangutana nga nagtangag og dakong ganti ba o kini. Ngano ba nga tutol og against sa mga gyud kaayo ang simbahan ni ining pagduso sa RH bill. Sayod kita Father Boy nga kining maong RH bill ato naman ning nahasgutan sa una dugay panahon pero murag nahilom ta nini kay napakgang man kini pero ila man kuning giusog og giukay karon nga buot nilang ubay ang moduso kanila niini apan ang simbahan nagdumili og naningkamot nga dili kini mamahimong balaod ngano man Father Boy. Well, basically Father, una sa tanan ang main objection sa simbahan sa RH bill as proposed din sa atong nasod is ang
kanang bitang paghimo nga accessible ang artificial means of kanang birth control. Kaya basically, ang official teaching sa simbahan sa artificial means of birth control, immoral man yun na siya. So it's actually against the moral law, it's against the natural law. Kaya ang tao, babae lalaki mo engage sa ng sexual act, apir man na ang natural consequence na is possibility na naay laing bagong kinabuhi nga mamugna. So kung butangan na siya og obstacle which is artificial, sa to pa it goes against the natural consequence sa act mismo. So muna basic yun na nga teaching sa atong simbahan, dili ni kay murabag ka ng pagtulunan nga ni kalitag tumaw sa mga hunahuna sa itong obispo. So it's basically sa una ko siya, Father, official teaching the Catholic Church. Although doon ay ubang mga theologians, ubang mga pare siguro nga lain na lang opinion, may tugunan pero kaysa matusundon, di ang official ang magisterium ko sa simbahan. So ang official teaching sa simbahan nga artificial means of birth control is immoral. Diyon, ikaduha po, na yung nga daghan kayo karong mga studies bitaw, which point out nga nagpakita nga mga artificial means of birth control karon are also at the same time abortifacient. Mga pills, injectables, ug karang uban pa. So abortifacient because something dili admit sa mga advocates sa RH bill, pero kung ang tanaw na sa Amerika doon na siya kanang gitawag og doctors desk reference nga ana diha tanan gilista ang tanang mga drugs, tanang mga kuan nga approved sa Food and Drugs Administration. So dito makita kani mga pills ug ubang mga contraceptives nga kuan actually are not contraceptives. Abortifacients. Kaya they do not only prevent contraception but they cause abortion. Especially kaning mga bagong pills karon. We'll talk about abortifacients, Father. Ako lang balikon pag-usap. Naamang ko'y mo ingon, Father, ba nga aon sa kuning simbahan nga mura man og ulahin na nisdagan sa lumbas kinabuhi nga niya naman kita sa digital generation, digital world. Ngano pa man kunong magpabilin pa ang simbahan sa pag-ingon nga sila mo'y mo diktar sa katawhan kung unsay buot buhat nila mahitungod ilabi na sa mga kini mga kababayan nga nagtuo nga ilaha og sila mo dunay control over their bodies with regards to reproductive health bill. Ngano man na, Father? Kana sila kay magatuo magod sila mo nang kana bitong kuso kay nga advokasya na bitong reproductive rights are also human rights, no? Nga mga babae adunay katungod sa pagdumala sa ilang kaugaling lawas kay ilaha man kuno na. Pero pag-abot sa kana bitong bata sulod sa tiyan sa inahan, sulod sa subakan sa inahan, that child na kanang maunsa nang at that any stage sa iyang development, tao sad nang adunay katungod, no? Adunay katungod to life. Manang naroy gopi po nga House Bill, Father, House Bill 13 nga gipasakan ni Congressman Roy Legoles for the protection, safety and protection of the unborn. That's good. Very good. So nindot akong nabasahan niya, nindot ang iyang kuan kay ang iyang pag-present sa bill is kuan gyud kayo kaning very Catholic, very Christian, pro-life kayo. That's good. Nindot kayo na mas maayo pa ka na mo itong istoryahan later on or kana mo ginato ipaduso dito kay aning RH bill. So kaning reproductive health bill. Gawasan nang i-accessible sa tanan, no? Nya plus nga ang gobyerno pagay mo provide, no? Nga mo gasto ang kwarta ang gobyerno parang katong makinahanglan mahatagan gyud. Another objectionable provision sa RH bill is ang sexual education bitaw sa mga kabataan gikan sa grade 5 hangtod sa college, no? Pero actually mingon sila nga nindot na siya kay aron mga bata makibaloon sa ang process sa reproduction, pero basically ang intention na is to create a culture bitaw, a mindset sa atong mga batanon nga aron magkuan kining artificial means mo agyoy atong gamiton. So at that early stage sa mga bata to na nadaan og artificial methods of contraception, no? Ang ikatulo would be ang coercive nature sa RH bill kay katong tanan nga dili mo uyon, katong mo supak, katong mo go against sa maong balaod ug mahimo mo ganin ning balaod, dunay penalty.
6 months ba to siguro imprisonment and 20,000 penalty. So kita dili na ta makawali o kita kay employers man puta obligado ta nga mo provide sa ato mga employees o services, no? Services. Pader, mga yo may uguan ko palit og kondom i-appeal na sa among friends benefits, no? Nga every month supplyan mi ninyo. Uy, kapayaw ni Ana. Kami mas maayo ginig pangalawa tato na lang o iste nga lawas ni Kristo. Kondom o jay pills. Sorry. Sorry. No, but I mean is grabe na. Mao gani mga higala nga ato ning gitagaan kay nagtuo manggod ning uban, Father, nga kanin na pong simbahan gahapil-apil na pods kaning pamulitika na po ning simbahan. Kanin na pong simbahan kini mga pari kuno nga walay kalibutan ug unsa ni kay kana kuno daghan na kay mga tawo, overpopulation kuno. Nya kinahanglan ato kuno ning pugnan ug pinaagi lamang niining RH bill nga makapadagan ta niining ato ang katilingban nga arang-arang kuno ang kinabuhi kay dili mo daghan ang mga bata. Kumawalagay na, Father, kaya ang ilang kong, ang poverty is a socio-economic problem. Ang solusyon nga ilang ihatag is demographic. I-disseminate ang population or majutay kuno ang kabos. Kung majutay na ang mga pobre, ma-improve ang ilang kinabuhi. Very simplistic approach to a very complex problem. So ang ilang kuan, actually good, imong tanawon ang agenda behind sa reproductive health. This is an advocacy worldwide sa mga population controllers. They are not, dili ko na, ang ilang tumong is not nga ma-improve ang quality sa kabos, kinabuhi sa kabos, especially sa third world countries. Ang ilang yung gusto nga ma-disseminate ang population sa kabos, no? Kunya, it's not, ang ilang front is to make contraception accessible. Pero ultimate goal na is to make even abortion accessible. So muna ang hidden agenda behind ini mga RS bill. Because, you know, definitely kung mahimong simbako lang, no? So simbako lang mahimong balaod kining RH bill. Ang ending ani later on is that ipasa na sad ang divorce law. Daghan na legalization. Ako man aning palitag ma-approve na niya. I'm very sure nga pag man aning legalization of abortion na pod. Because kamo man ilang ultimate nga murag agendum nga to make kay part of the decimation of population sa sa mga kabos sa poor third world countries includes abortion. And they are very open about it karon. Mobasa ta sa ilahang mga pronouncements, mga statements kaning International Planned Parenthood sa neng grupuhan sa United Nations. Kuha na kayo na sila. Very aggressive na kayo sa ilahang pagpakita kung sa ilang tinuod nga tuyo. Ang nakaparat pag yun ani Father Bakay, nahawa na halos tanan ang mga katawhan o kung magyong tanan dyan. Pero ubay-ubay ang mga kanabang miuyo ni ining pagduso sa RH bill kay lagi ang ila ramang kung madungog pirmi mao nga ang Pilipinas nag-ilaid sa tumang kalisod tungod sa gadaghang mga katawhan. Unya gani ang mga mismong Katoliko mismo moingon sila nga ako Katoliko man ko pero di ko mutuoan ng mga obispo di ko mutuoan ng mga pare, no? No, nakabasa ka sa newspaper na Catholics for RH bill. Katong Dr. De La Paz man siguro to. Sumingon pa silang we are good Catholics but we don't agree with our bishops, no? Kung nato nang tanawon, ang atong Catholic faith is a package deal, dili mo na siya buffet. Nga pa na bang pagkaon na ang pagkaon na talas lamisa nung pili ra ka og kini ganahan ko ani mo na kong kanon. Our Catholic faith is package deal. So mo na atong manigitulo sa simbahan, ganahan tag dili, mo na atong dawaton atong puyan. So dili lang nato dawaton to kitong komportable ta katong mura ganahan ta kitong dili ta ganahan atong isalikway and still call ourselves Catholics. No, dili na pwede. So you better call your o ganahan mo garis don't call yourself good Catholics. Exactly. You are mercenaries. Besides, kay Father, kinahanglang sundo nato ang magisterium mahitungod ni ini kay nag-involve ang guding morality. Sabi ko niya, mo man ang palitan ng atong mga obispo, they are ordained for that ministry to teach, no? Especially sa matters of faith and morals. Sila authority kung tinuod tang good Catholic, sila itong paminawon. Dili ng mga advocates sa RH bill nga siguro basigula na Ginoo gani. Pagkulo Katoliko lang. Okay. Atong istoryahon ha kay aron go klaro kaayo sa nga tanan ngano man gyud nga immoral maning mga contraceptive
means of birth control, kanang abortifacient, Father. Okay, let's talk about that. Why is it immoral ba? Ngano ba nga, ingon sa Father, 5 na kabuka kong anak, unya, dili, mas immoral siguro, Father, kung mga anak og 7, nga dili ko makapakaon nila, busa, mas maayo pang mag-control me, kay aron dili ko maimoral kay may imong palabihon ko naman to dila may imong palabihon kanang paggamit sa pills nga gamay ra imong bata usara imong anak nga makapa-eskwela kaniya or nakay 7 nga mga anak unya dili ka magamit og kuan niya wala sila kapa-eskwela. Mabatan ako nato nang tanawon da sa mura bitag argument nga nag-appeal sa emosyon, no? Wala man magingon na simbahan hala pasagan lang mo panganak dinha, no? Ang i-promote sa simbahan, ang simbahan nagkuan pod na buuyon og kanang family planning. Nga ang mga ginikanan kinahanglan ilang tanawon kung pila ka bukanak ang kaya nila, no? Pero ang method sa pag-decide kung unsa kadako ang pamilya ang ilang gusto, pila ka bata ang ilang gusto, dili ang artificial means kun dili naman tay mga natural methods, no? Dagan na kayo rong mga natural methods nga nasulayan, no? Yeah. Nga scientific gihapon, effective gihapon. Effective gihapon. Very effective gihapon. Ako lang karon dili ko updated sa ubang mga bago. Ako lang familiar kay ko ang Billings method. Okay. We will suspend that usa kay arita aning contraceptive means of birth control. Kay gani ningon magani sila nga nganong kinahanglan pa mong kunong himuong balaod na nga bisan kani wa pa mabalaod na amang mga pipila nga naghimo gani niya na bisan pa og nagdumili og nagingon ang simbahan nga kini usa kini ka immoral nga pamaagi. Now, why is it immoral? Ngano man nga ang artificial birth control o kaning mga pills, kining mga IUD, kining mga condoms, ligation, vasectomy, na on all others, why is it immoral? Gibase na sa nature and purpose of the sa sexual act bitaw pa din. Kaya ang sexual act is an expression of kanabitong gugma pagmahal sa imong asawa o sa imong bana ba. So kinahanglan na siya og kanabitong total nga paghatag sa kaugalingon. So ang paghatag yun anang mahunggasa sa Dios nato is nga buhaton nato na aron ang ultimate nga consequence na is do na bata nga matao. But when you put an obstacle to that artificially, that is against natural law. Imong gibabagan ang natural consequence sa action nga gihimo. So in that sense, if it is against natural law, immoral na siya. Is dili na siya mao ang tinuod nga nature, ang purpose ug tumong nganong gihatagan tas Ginoo ana nganong gihimo niyang lalaki o babaye. Okay. Arita sa abortifacients, naingon ka, Father, nga ubay-ubay ni ining mga artificial means of birth control are abortifacients. Practically, i-explain sa ng abortifacients, Father. Kaya lang abot pa sa butan ng word nga abortifacient nga kana siya maka-cause og abortion, no? Aha. So dili lang ang tanang ang mga pills karon sumala sa pagsuta sa mga tao nga pro-lifers, no? Ilang nakita. Naidaghan kayo ang mga pagtuona nga ilang nakita nga ang kining mga pills, injectables o kining bisan gani ang IUD, no? Abortifacient makakos og abortion. Nga naman. Sige. Kay doon na siya tulo ka function pa rin. Ma-pill man, ma-injectables man, o kanang kuan. Doon na tulo ka function. Ang una is iyang pugnan ang ovulation. Iyang i-prevent ang ovulation. Ikaduha, iyang paghahayon ng cervical mucus aron ang sperm, no, dili makasulod. So dili makasaka dito sa ovary o sa dili maka-fertilize og ovum. Now, naay ikatulong function which is to prevent implantation. Kanang implantation mura ninyo nanin na Father ang istorya. Sa ang ikatulong nga iyang i-dry up. Kanang sa sulod sa uterus sa kababayan na gitawag endometrium. So sa panahon nga mag-ovulate ang babaye, andamo na daan to. That's natural kuan. Andamo na daan tong uterus, ang endometrial lining, pabagoon na siya to dito tanang mga dugo, tanang mga nutrients. In case of na-fertilized egg nga ma-implant dito, ang dunay chance nga ang katong mutubo, mahimong hantod mataw ning kalibutan na. Ang buhaton sa pills injectables is iyang pamalhon, paugahon. Muna og dunay fertilization ng metabo, abot dito sa uterus,
hostile, sa to pa walay proper environment nga conducive para sa bata kanang kanang embryo nga mo develop yun mo nang malaglag. Now karon that in itself is already abortion. Kay kanang aron ni ma-avoid no kining mga advocates aning RS bill o kanang ilang giusob ang definition sa conception kano sa man magsugod ang kinabuhi ilang giusob kanihan to hasta gani karon daghan pa kaayong mga scientists and even microbiologists nga mingon ang kinabuhi conception begins at fertilization. The moment nga i-fertilize sa sperm ang ovum, ang egg. Dihan dapita pagkita paghibuana ang resulta distinct human person nga lahi siyang amahan kay doon na siya iyang kaugalingon nga genetic code nga combination sa amahan ug sa inahan pero iyan na lang kaugalingon. So ilang giusob ang meaning sa kano sa magsugod ang kinabuhi. Ilang giingon nga ang kinabuhi magsugod sa implantation. Tungod kay ilan namang gi-prevent ang implantation, so naay mahulog dito nga fertilized of embryo, nga dili ma-implant sa to pa walay human life. So para nila dili na abortion. Pero kung atong tanawon nga ang kinabuhi magsugod sa fertilization nga manaog na siya after 5 days mo implant na dito sa uterus. No? So og imo na siyang butangan og i-dry up nimo ng kanang endometrial lining aron dili siya maka-implant, that's abortion. Mo na gitawag na to kining pills is abortifacient, maka-cause og abortion. Now ang pills injectables dunay failure rate of 3 to 5%. So sa ato pa dunay breakthrough ovulation. So siguro dili makaibalora ang mga nagamit ini nga sila di ay naka instrumental na tungod silang paggamit sa artificial means of birth control nga na abort ang mga And besides, for example, kung kining mga ingonaning medyo mura ba og nahitabo nga ang bata nakasulo ang katong sa tong imo implantation mahitabo na dito in an environment nga hostile kaayo unya all of a sudden natawo pa jud ang bata. Ang problema doon na depekto ang bata kung matawo man gani ang bata. Dangerous kaayo. Pareho nang kana sa IUD, no? Ang usang epekto sa IUD mo na gyapon dili siya maka-prevent og ovulation. Ang iyang function is iyang i-prevent ang sperm nga makasaka dito sa ovary, no? So dili gid siya maka-fertilize kuno mo na ang kuan pero na may mga panahon nga makasaka dito so maka-ovulate. So nagyapon fertilization. So mahatagan og kuan ang katong fertilized egg mo after 5 days mo ato dito gyapon sa uterus, no? Pero ang usapong effect sa kaning IUD is iyahang i-infect ang endometrial lining o kanang uterus nga maghubag bitaw. Pastilan pod, no? So maghubag na pod nga kuan, dili na pod siya conducive. Pero naay mga bata gani nga matawo na in spite of the hostility sa environments inside. Matawo pero very dangerous sa bata kay basin ang IUD motarok sa ulo sa bata. Exactly. We don't know. Mga muna kita mga side effects. Gano man because all of this are artificial. Pag artificial ginama sa tao nga mubangga sa natural nga pamaagi nga gihimos Ginoo, naturalmente dili gud na siya moral. Laing objection sa RS bill is nga mura ba gitanaw nga ang pregnancy, ang pagmabdos, ang conception murag sakit mo nang tambalan og artificial means of birth control. Exactly. Nga unta ang katuyuan sa sexual act sa matag couple kay couple raman ang allowed ni ana. Ang paghimo sa sexual act kay kanang sexual act is the highest expression of love and that should only be done within the context of marriage. Kanya ang kaning sexual act is geared towards kanibang coming up with kaning unsay tawag kani kining pag reproduce paghimo og bata, no? Because katong wala pa maminyo, wala intensyon magminyo, wala katungod nga maghimo og bata. Mao man gani. Unya ngano mang ipahatag rabag mo pabunyag padiram? Ngano mang ipanghatag man ang mga condoms aning imagine na ragod na nga without us knowing unconsciously imong gihatagan ning mahatag ka og mga condoms kilid-kilid kani ilang gud ni ana. Actually nagsugod ni Padaram 1974 na murag secret memorandum sa Amerika
nga usa sa mga ilang pagtanaw nga para sa security sa Amerika ug mga developed countries, part sa ilang strategy aron makakuha sila sa mga resources ining mga third world countries, ilang i-decimate. Part of it is population control. Muna siya. So since 1974, daghan na kayo nipasok ng mga programa, mga AIDS, kunuhay, pero attached to it mga population control programs. So dugay na ning gihimo, no? Dugay na ning gihimo. Pero hangtod karon nagsige pa sila, kay hangtod karon wala pa man nila makabot ang ilang tuyo. Unya ra ba kasagaran makumbensir ni ini kay kanang himuong taming ni ining rason mao nga ang kapobrehon. Ang kapobrehon sa usa ka pamilya, musamot kuno kapobre tungod kay daghan siyang anak. Kami bitaw Brother Boy, walo may kabuok, ha? Pero dili man dato kami uno may kabuok, uno. Dili man dili dato mama ko. Pero mati naningkamot silang mama papa. Kami pud nga nagtubo, naningkamot pud mi. Kay ko inana ba? Dili man garanti nga usara imong anak. Na may dagan nga duwari anak, pero wala man pud magmalipayon. Exactly. Di man po successful. Di man po sila dato. Uban nga dagag anak. Nga naningkamot na dato man. Although it takes a long time kay proseso man na dili man kaingong overnight ka mahimong dato. Dili man kay makadaog kag loto, madato ka, makadaog kag swertres, di ba na makadato na. Muna giyon Paderam nga kining ilang solution nga gi-offer, population control through kaning artificial means of is the easy solution but wrong solution to the problem of poverty. And besides, kunuhay ang tuyo ug tumong mao ang nga unta kun mugamay ang mga katawhan mulago ang ato ang pagkinabuhi murag dili gyud murag kanang doesn't follow sequitur na siya. Doesn't follow. And at the same time, ang imong end does not justify the means. Ang imong means mismo is already immoral. So ang imong means nga gigamit pagkabuot kunuhay sa imong gustong maayo nga pagkuan kining pagkabuot sa imong pamilya nga nindot ang imong banay tungod kay usara imong bata. Unya ang imong gipamaagi usa ka immoral dili gyud. Pero muna ang uban man gud Padaram, dili sila mutuo nga immoral ang artificial contraception. Pero wala lang sila may balo. Okay, granted nga di mo gyud ilang pagtuo, pero base na lang ilang unaon nga kini mga contraceptives karon, pills or injectables o uban pa, dili lang kay contraceptive, they are also abortive patients. So because nga it is abortive, sila against sila sa abortion. Actually this is already abortion in kanang initial stage sa kinabuhi sa usa ka bata. Munang nindot ang House Bill 13 kay nadiag bawal ang tanan nga mga intervention from outside, chemical, unsa pa diha, drugs nga maka-endanger sa kinabuhi sa bata nga considered nga tao from the moment of ang conception sa the moment nga ang sperm ug ang egg magkaabot fertilization, dili panahon sa implantation nga magsugod ng kinabuhi. Pero naay pangutana pa di akong baliko na ako na binigisulti ganihan naingon nga hay man kuno mas immoral ni ana nga makaanak ka og daghan nga dili ka makapakaon no makapaeskwela or mugamit ka og contraceptive means of birth control aron lamang usara imong bata o niya imong mapaeskwela og maayo. Nindot kay lang paminawon no Padaram, no, pero muna siya na magulaing alternative. This is holistic, no, kanang natural means of family planning. Dito sa Amerika, according to sa ilang statistics, 50% sila ang mga marriages mo end up in divorce. Nilang gitanaw ang katong sa mga nag-divorce, kadaghanan nato mga nagamit og artificial means of birth control. Ang contribution sa nagamit og natural family planning sa divorce rate sa Amerika is only 0%. Ngano man? Because sa natural family planning involve ang bana ug ang asawa. Ang burden dili lang sa asawa. Sa artificial means kadaghanan ato man sa asawa ang burden, siya mo pa-inject, siya mo tumarog pills, siya mo pataod og ayudi. Ang sabana lang, siguro kondom, no? Pero ang burden mainly to sa asawa. Pero sa natural family planning method, ang burden, ang responsibility na sa bana o sa asawa. Nya nakita nila nga tungod kay shared responsibility ang pagplano sa pamilya, mas mulalom ang ilang relationship pod. Ang ilang communication mas maayo, ang ilang relationship mas muligon, mas intimate. So dito ang possibility of separation or divorce is
minimized. Tungod kay magsabot man gyud sila. Magsabot to. Nindot ba kay paminaw for example, mayon sila nga deer, kanang honey, dili pwede kay unsa man di. So diya sa natural family planning, makita nimo nga adunay respeto ang usag-usag ngadto sa usag-usag, no? The husband respects the dynamics sexuality sa iyang asawa, no? Ang asawa po respects the needs sa iyang bana, ilang sabutan, no? Whereas artificial wala. The moment gisakin sa ganahan na fight, they end up using each other, not loving each other. That is why ang mahitabo niya na kay they are using each other and they do it not out of love. For example, ang bana ni uli hubog. Natural kung hubog ka, lami man ako mukalit ka kahigal or whatever. Pero sa una-una na lang kuno na pader. Ha? Sa una na lang. Sa una-una naman pero nilad ba? Dili naman mag-flag ceremony si Manoy. Pero nilad ba? Because ang asawa actually is not disposed at this point in time on niya. I mean, you know, ano ba sa din niabot ra ka din ha kay mo niya because kinahanglan safe ka. Imagine na nga example imong gihatag pader. Ang bana ni uli nga hubog niya ganahan siya. Di ka maluoy sa asawa nga dili na matawag na to love making, ha? Kay that's not making love, that's using. Di ka maluoy sa asawa nga gigamit sa bana nga bahong bino. Tinuod. So pag-enjoy sa asawa aron sa iyang love making nga ayang bana hubog na ni mahong bino. And besides, we should not be ruled by instinct, manggod, no? Kana bang human beings ba yata, we have the will nga pwede tama yung no at this point in time, and we give due respect sa usag-usa nga niining tungura makapa-enhance og relationship manggod ang panagsabot. Wala man maingon ang simbahan nga dili mag-family planning. Wala. Mag-family planning gyud ka. Responsible parenthood. But there is only one way to do that. Do it the natural way. Wala pa side effects. Wala pa gasto. Only discipline, kanang determination and responsibility. And deeper love for each other. Kana bitang mo tagag-respetar sa imong asawa, maing ka nga or at this point in time dili pwede kay mauni kay magplano tas tong kinabuhi, etc. And then you say, okay darling, no problem about that. O di ba nandiyo ka ayo? I mean, it's a relationship that has something to do with the deeper kind of intimacy ba. Nga dili lang ang relationship pagod ang responsible parenthood does not ang kinabuhi is minyo bitaw is not focused only on sexual act, no? Dili. Kaya ang sexual act is the highest expression of love yun na. Any sexual act that is not done out of love, wa yun na. Muna siya og ang sexual act is supposedly a total giving of self. How can sa artificial means gyud sa mga paghatag ang tibok nimong kaugalingon nga imo mang gibabagan is not only a part of you is not given. Dili ka gusto mong ihatag kay dunay obstacle. Because the semen the semen is part of myself nga akong ihatag sa kuan ihatag unya dawaton pud sa usa. Unya dili lang gyud una bagyud nga ang imong semen ug ang egg sa babae nga mag-abot at the point nga mo unsa din kanimo fertilize ta siya nga naa na gyud ang kinabuhi. Unya kanang kinabuhi naa na siya katungod nga mabuhi gyud. Susama nga ang babae dunay katungod sa pagmatuto sa iyang lawas, ang bata nga na fertilize di anang maong sexual act has also the right to live. Mo na gingon pader nga although ang bata nasulod sa body sa babae, wala na magpasabot nga tungod kay nasa sulod sa iyahang lawas nga aduna siya katungod sa paghimo bisag unsa anang bata. In the first place ngano man nga iyang gihimo ang sexual act nga mao mo ganay resulta. In the first place ang lawas babae dili ganina iyaha. It's God-given gift. Why do you have to own it? Why do you have to say I have the authority over my body when the body is a gift from the Lord? Na wala kuno bata ang mingon pagkuan mo aron ko matawo. Wala gyud ba? Wala man gipangandoy, wala man ang pangandoy as bata. It's naman gani uban nga dili taga bata, balin pa ning kamot og ampo nga makabata. Karon nga ang dunay makabata, dili na pud hino. Unsa ba ang kinabuhi, no? Papadto sa Amerika kay mas tinagan nila ng mga iring, mga iro. Because wala na may mga bata dito. Ang mga tao i-abort.
Unsa ba nahitabo niya? Nabaling-balihan naman hinuon na. May pa mag-iniring. Tungkol kay ilang mentality, iring o giro man. Exactly. Manang ganahan sila iring o giro. Niad mga higala, mo na hinungdan nga nung nga ang simbahan nagdumili jud ni RH bill kay usa kini kakanabitang yawanon nga pamaagi, Father. Usa pud sa kuan, usa sa resulta sa population control is kining kausaban sa demography. Ang healthy demographic structure, Father, is murag pyramid. Muna nahitabo sa mga first world countries nga they are gimatawag nato sila dying because mas daghan na ilang tigulang, jutay na lang ilang mga workforce, mas jutay pagod ilang mga kabataan o kabataan. So mahurot na sila. Munang kita mga Pilipino makita ta na ro bisag asa matutas Europe na daghang Pilipino sa dili madugay ma-Pilipinize ang kalibutan. Okay. Atong balikan, Father, ha? Mga provisions, for example, pananglit ang RH bill mahimo silang balao, doon ay mga gitawag og kanang punishment sa mga dili mo. Doon na pala. Doon na. For example, kung ang doktor hangyoon nga, Dok, ako ning tagay ko aning kuan, tagay ko ini kay dili ko ganang magmabdos. Nga dili ka mohatag. Kana siya liable for kuan. Liable na siya to be penalized. Ang hospitals, Catholic hospitals, wala na sila mahimo kundi mag-provide mo sila og services anang dapita. Naanay clinic dito, nga puros pills, puros kondom. Kita dili na ta maka panalitan og mo walita against sana, dili na kay pwede ta ikuan. Ikaw kining mga taos di WWC panalita si Jupel mingon Dre, I will demand doon ako'y right nga imo kong tagaan yung kong provide ng mga services. So every month supply ko og kuan tag sa kakarton nga kondom. Dili ka kabalibad na kabalibad kay kaya kan Jupel. Ay na lang Jupel, ay na lang. Ha? Mapriso ka 6 months dayon ug di ba bay ka penalty 20,000. Maunay nakapait ini basta himuong balaod. Muna nakaporki kay wala kay other choice but to follow it, or else if you don't follow the law, violator ka of the law. Any violator is punishable by law. No? So, unsa ba nga mapugos kag hatag na lang og condom because they have the right to ask from you? My gosh. Na akong plano magkuha na siya, inigmisa na ako, dili na ko pakalawat. Condom og pills na ako i-distribute. So, muna, mga higala, yun ani ka-serious ang RH bill. No? Mauna nga atong gituki kini kay naay mga daghan kaayo mga panguna-una nga kuan kining okay ra ng RH bill kay maayo nang atong planon, atong pamilya ug ato ang nasod nga Pilipinas mohayahay ta because of this. Dili ra bagyo. Mo ginatundam ko nga ma-improve ang quality sa kinabuhi sa mga tao pero sa paagi nga kanapon nga insakto sa paagi nga dili masupak sa kabubuton sa Dios kanabang tawhanon gyud nga approach dili tungod kay okay. Mga higala, you can now send your messages through our cell phones. Susbon ako, Globe Line 0916-680-6218. Ang atong cellular is 0923-630-0797. Pwede sa kamo mulag on sa ato ang website, www.dywc801am.com. Unya, click sa ato ang DYWC Live audio streaming inyong madungog live from Sibula ng atong gisgutan karon. You can put in your comments on the discussion we have tonight and we are very much willing to share that with our listeners tonight, no? Okay. So atong hinayo pakli ning atong mga mensahe, Padre, kay murag ubay-ubay na, no? Okay. Okay, let me see. Usbon, tanawon ako. Kay ato pong tanawon ni Mao nga mensahe kay ayaw pod og himo ang kining ato ang programa ato ra pong ipagawas ang mga kuan. Nimo haragong opinion, no? Ako usbon ako ha, pasalamat jud ko. Ingon ani siya, ha? Niingon siya, Father, pasalamat jud ko na ay contraceptives kay kung wala pa putol jud migbulad lugaw pa binutol man nang musupak ana oy binutol ko no, Father, ning atong pagsupak. Sa nang opinion ato lang tanaw niya kisa kinabutolan nato. So
kana ko nung musupak, buinutol man kuno na, tanaw na lagi nato, pero kining amang gisulti, sige lang, basta imo po na, amo ta respetahan. Warang respetahan mo pagkabutol po, sago lang. Good evening, fathers. Di ko uyon sa contraceptive kay mas daghan ang namatay nga mga inahan tungod sa artificial. Maayo gyud ang natural family planning, tinuod na. Di tanawa, di butol to mo sa? Oo, ayaw lang pag-ingnang, ayaw lang gamita ang mga pulong. O dili ka mo uyon sa gisgutan, okay ra. Pero ayaw lang o kana bang himo daoto nimo like kami imo ming kay ni sukan ba mi ni supak ba mi so kaming mga supak dre mga botol mi ilag ko na kayo nga mo atong tanaw atong grado ron tanaw na tong pila atong grado no bason jud good lamang og daghan jud ang mga naglisten karon kay makat-on jud tatanan ang ayan natong buhaton. Thanks. We're hoping ang mga listeners nato also will open their minds and hearts kay ako ra bang mga paniid no kanang ubay-ubay na gyud ang nakumbinser niini. Kunya kun dili ta mo lihok, dili ta mo sulti sa mga katawhan nato mga listeners ani from the side of the church, kitang tanan halos katanan makatagamtam niini unya ulahi na unya ang pagbasol. Di Japon mo asenso ang Pilipinas kay mismo kamo mo contradict mo sa contraceptives magunsa man ang daghan tao nga inutil pod. Thanks, positive. Thanks. Okay, so dili ko na masinso ang Pilipinas Father kami supak ta bisan pag kita mo supak di gyapon masinso Pilipinas kanang corruption kining kuan imo ko na kanang paggamit og kanang mga contraception dugay naman na katong usanggan sa ato pa sige na siyang gigamit mas dagan na siguro kung gagamit niya na-improve ta. Wala man gyapon. Ug dugay na nang gigamit na improve ta. Nadato ba? Kamo nadato ron. Di Japon. Okay. Sige. Dili ato ba gikuan nato niya og ikaw na kay imong kaugaling mong opinion karon imo hapon na pero ayaw lang og gamit og mga pulong nga. Usay makapakuan ba kay ngilad. Ipadayag ra imong opinion. Father, naunsa man ang atong presidente sa Pilipinas, pro-RH bill man siya, pro-choice man, nadala ra na diay siya dollar, ay kuan pa ni siya, kampanya pa ni siya, iya na tataw na nagisulti niya nga RH bill na siya, iya mga co-author man gani ni siya, no? Mo man gani ito nga ang simbahan at that time we were trying to figure out nga dili nato kuanon ang RH bill whatever, but anyway siya man ang idaog. Wait nga mo to yung statement no nga kuan siya for responsible parenthood niya ugnay para information services to make it available sa mga tao kung sa ilang gusto natural ba or artificial ba mo to yung pero wala pa kuno siya kabasa sa RH bill pa dahil no man na diha ka porke Manila ka porke diha, no? So, mauna musulti ta din ang dapita because we have to teach the people. We have to let them know what is the truth about the matter, no? Dili ta pwede magpakahilom ani, no? Because otherwise, kung walay himuon, evil thrives, Father, when good men do not do anything, no? So, nato sila ingon nga, kuhaan ko, no? Ang siban ko noon isulod sa arena nga we are losing on public opinion may tungod ani. It doesn't matter, no? Kaya nga itong gisulti ang kamatuoran. Ug walay tao nga maminaw nato, at least nakasulti ta sa kamatuoran. Ug dili sila maminaw, dili sila mutuo, ilaan ang responsibility. Take the consequence after na decision, no? Tanawan niya ang consequence. Father, good ka nang mag-withdrawal nga mag-sex, Father, sala na? Gi-condemn gyud po ng withdrawal, no? Muna gitawag sa Bible sa biblical kuno na gitawag nag-onanism. Timing ra ba pa ang atong kanay sa Department of Health Dr. Una so onanism. Gitawag na sa onanism. Good evening, Father Raman, Father Boy ni nagsunod ko sa inyo program. Tsada jud kaayo ang inyong issue karon labi na kay naghisgot mo ron about sa family planning in line with the implementation of RH bill. Okay, thank you very much. We have a caller? We have a caller. Atong dawaton. Hello? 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 Okay. Hello? Baliki lang na ha? Kay ngano mohatag mog bugas kung kung daghan mig anak ignorante man mo. Sige.
Dili tama kay kanang maghatag tag bugas, dili man na doling out man na. Ayaw laglagi gamit og pulong nga kuan. Kung moingon ka nga dili ka mo tuos among gisulti, okay ra. Pero imo dugangan nga ignorante me kanang unsa to isa na to giingon niya? Nga kita mga butol me. Imo pud naara na nimo. Kay ngano, sige. O wala mo ikatubag, niya mura na inyong isulti. Ignorante me, butol me, inyo ra po na siya. Kay kaming padira mga bright, rapi good me. Mao gyud. Mo ba ganin nasulti ta diri? Sige, atong dawaton atong kol. Hello. Hello, may gabi padira mo si Brother Boy. Yes. From Talay City ni. Okay. Ako po tama, kaya bang artificial nga kaya bang inyong pagsipakan ba? Kaya hindi may artificial. Napa ni sa balaang kasulatan na sala? Muna ang puta na padala. Napa kuno sa balaang kasulatan ni Father nga sala ni? Sala ning magamit og artificial. Huwag lang tanawon diya. Kaysa una, wala pa basta ginasulat tong Biblia, wala pa man yung mga pills, wala pa man yung mga birth control, wala pa man yung mga kuana. Diya lang itong una ni siya, withdrawal. Makita nato na, i-condemn yun na siya. Pero kanya yung mga pills, ayudi, wala pa man itong panahon na, so wala na mga pills sulat. No? So ang... Kung sa basihanan, Father, nga mo ingon ta nga kining maong mga butanga karon nga mitumaw are immoral. Amo na siya, ang katong tanawon, ang official teachings sa magisterium sa simbahan, kaya mo na deposit of faith and morals nato sa teachings nato. So ang simbahan ni insulting nga mao na siya ang artificial means of birth control panahon na ni sa Humanae Vitae ni Pope Paul VI, no, iyang gi-declare dito as Pope, no, nga ang artificial means of birth control is immoral. Hello, yes. Kanitang sa to gibasihan ini nga immoral ning artificial. Sa gibasihan ni Father? Nasa magisterium ang atong Santo Papa nagtudlo nato kay para sa mga Katoliko naman tayo kanang gitawag bitaw og kining tradition, no? Tradition o kining scriptures, no? Giusa na nahimo na siya sa revelation through scriptures sinulat o kining oral tradition deposito na sa official magisterium of the church. Yang Santo Papa mga bispo gitagana na og gahom pag-interpret, pagtudlo, no? So ang gitulo sa atong simbahan mao na nga ang artificial means of birth control na nasa Humanae Vitae nga gisulat ni Pope Paul VI, no? Human life. On human life nga muna siya. Pero mangita gyud ka kanang literal nga kuan atas Biblia, wala gyud na siya. We cannot find that. Pero kung nga imo ngalan wala sa Biblia, wala na magpasabot nga dili ka tinuod nga nag-exist. Okay, hello, yes. Simbahan ra lay ka kuan anang balawra. Yeah, it's the church. It's the magisterium of the church. The magisterium is the teaching authority of the church with regards to morals and faith. Kaya ang upang mga Father, ang simbahan nga sikso pag-ini. Kaya, tungkol nga, kay mahadok man ang mga kaugatunin kong magbuhat ining artificial, si dagang tao matao, dagang bata matao. Kaya mas panahon sa kalisod ko, no? Kaya naminaw ko sa radyo ba? Ang simbahan na yun, nahimo, kasama itong bagyong undoy. Kasi may nahimo simbahan ko na ito, natabang. Gusto ko nung magsupag-supag na simbahan. Kaya parang nasa kalamidad, ang simbahan na yun, nahimo. Okay. Diha baya punta gipadala nga mga relief goods coming from our end. Gani katong diha tay mga kolekta nga gigamit dire, ang mga koleksyon nga amo ang gihimo on a Sunday, among gipadala nga to sa Manila to help the undoy. No? Pero kadili man gud imedya ang kani mga gipahitabo sa simbahan because we don't have to. Ang ato ang gihimo is that we will try to help in whatever way we can. Pero to condemn the church not doing anything for whatever, we are trying our best to do anything that we can do, no? Pero dili man na siya maimedya tungod kay dili man na ingon ana kadagko ang mga gipanghitaboan. We are not politicians to be on the media for the whole thing. But we did, like on DYWC, we did. I asked some other people for the relief goods. Ang kolekta nga gihimo namo diri sa St. Paul, we spent 11,000. We send that, and all the other parishes in the diocese, we send that. That's our help and our prayers as well. Kung sigon sa internasyon sa legislasyon, gamay ra jud ang natampong sa simbahan ko, no? Gamay ang? Natampo. Mas matay pang natampo sa mga sa NGO.
gamay ra natapos sa simbahan ko, no? Gamay ra po natampo sa simbahan. Daghan pa ang NGO. Amo ba? So, daghang salamat sa NGO, no? Daghang salamat sa ganda ko sa natampo. Ikaw, kung sa may natampo po nimo? Ako, ning tampo po ko, di sa simbahan, ikaw man nga, may isklote, mo sa kasi itampo. Yeah. Itaw, putal ka. Ang sa simbahan, wala mo yun na ma-publish pala natampo sa simbahan. Pero kada diocese, pag anong itong undo, ini major calamity sa nasod, naatay na may collection, maningkamot may ogtabang, no? Mga use clothing, mga kuan. Dili lang takapadalag pagkaon dito kay pag-abot panos man. So nga to, use clothing o kwarta. Pero wala na siya ma-publicize sa media, no? Ang Vatican, nakatabang ba itong... Of course they did. Ang Vatican, they send through to ang simbahan sa Manila. Yeah, we are. Ang problema lang because dili man gud na gi-circulate all of a sudden nga ang simbahan sa ganito po. No, we are doing our best. Kasi po sa simbahan ko, no, ang media, isulti mo sa media. Maniid po na sila. Maniid sila, pero... Kasi yung kita pa sa simbahan, ang media... Ang media magod, po magsige sunod-sunod na to, kung mahimot at maayo. Besides, kung mahimot at maayo, dili magsunod-sunod, magsupak-supak ta, sunod-sunodon. Antik mo po kayo na yung maniid. Tikas-tikas. Antik ni sila, labi na, magsupak-supak ta. Pero sa mga butang nakatabang ta, halos dili ganita madungog. Pero the point is, big or small, for as long as gikan sa kinisingkasang imong pagtabang niini is already a good indication that we are helping out. And the fact is that we are helping out to enlighten the people with regards to the immorality of the RH bill that we are having right now. Kasi pag media nga, Father, dili kayo sa bukas simbahan, sayo po ng media na. Exactly. Sila dyan na isulti. Kasi tinulog nga natapos sa simbahan. Mauna akong gipasabot nga, ang media manggod does not give us the absolute truth about what is happening all around. Ang ibalo ka ng media manggod, negosyo manggod po na siya. So doon na ganay issue nga makita nila nga murag magkaaway ang gobyerno ang simbahan, i-sensationalize yun na siya. No? So para itong pag-pronounce ni Noy nga muna siya, muna yung policy may tungo sa family planning, yung ganang sa RH bill. Dayon, the church threatens Noy with excommunication. Pero yung mga basahon, pag interviews ni Bishop Utsimar, ingon na siya nga, it's a possibility. Pero wala mangingon nga, among i-excommunicate si Noy, yan ang buhaton. Pero sa media, imong tanawon, ang title dayon, the church threatens Noy with excommunication. Hindi man mo. Muna akong ipasabot nga, ang media is sensationalizing the whole thing, especially if the church now speaking against the government with regards to RH bill. So, ang simbahan, Father, na plano daw kaya na, plano ra. Plano sa excommunication. Plano pa na. It's a possibility according to But what they are not planning it explicitly. They're not even thinking of it. But we are trying our best to enlighten the people with regards to this because kung mahimo ni siyang balaod, lisod na unya kay ulahin na atong pagbahay. Pero ang nindot resulta atong mga kining gipagawa sa media is nakasabot ang gobyerno ug ang simbahan nga mo hold of dialogue. Yes. Parang matanaw kung sa gyud asa ang linugdangan natin tanan. Usa maayo para sa Pilipinas. Okay, thank you. Thank you so much for calling. Good PM, Father, kanang reproductive bill supak na sa kabubuton sa Ginoo, mag-unsa man kun hayahay ta pero ang atong kalag nag-ungpong sa imperno from Buday, Gamana, sa Abatan, Lingkod, Maribohok, Bohol. Good. Mag-unsa kuno ang kahayahay kung mag-ung-ung po datong kalag sa... Managingos Ginoo nga kuana. Unsa may mong maganansya ug maang kunin mo tibok kalibutan pero mawala ang imong kalag. Okay. Good evening, Fathers. Di ko uyon sa contraceptives kay mas daghan ang namatay nga mga inahan tungod sa maayo gyud ang natural sandali. Maayo jud ang natural sandali mas daghan namatay maayo jud ang family planning tinuod nga mosamot kasuod ang relasyon sa bana ug asawa hinaot nga mahigmataon ta ang matag pamilya. Salamat. Okay, very good. We have another caller. Yes, Monsignor? Yes, Monsignor. Okay, go. Gamay lang nga comment nga ang tinuod yun nga bride, ang tinuod yun nga lantip,
kana yung makasabot nga ang RH bill dautan yun na. Kunya dili lang na siya taas og IQ nga makasabot nga dautan ng RH bill kay dili na mao solusyon sa ato ang problema. Taas pagod na siya og MQ, moral IQ. Dili ni paghusga no kung dili pagpasabot lamang. Kay nagkinahanglan kita nga magkasabot sa kadautan yun ining RH bill. Kay unas tanan wala man ni kinahanglan na unta. Kay sa akong pagkikdialog sa pikas nga istasyon sa radyo na isahan gani ko ato kay siyang sila usara ko di man ko magpapiri og debate apan ang problema lang kay I had less time to talk kay siyang man sila kabuok unya makatok ra magag-recognize ka so sila ron discuss ako lakbit lang ako silang giingnan nga kung ang tumong ninyo mga kababayenhan mga women's groups is women's reproductive health and protection of women and children, wala man na manginahanglan o kuan RH bill. Na naman tay budget ana ang DOH. Mingon sila nga kulang ang budget tungod sa devolution. Na wala na yung mga funds kuno sa mga kabarangayan, o sa mga lungsod, o sa mga kahilit-hilitan. Kung nga, mo na i-address sa Congress. I-check ng devolution nga nung nawad na hinuog funds para sa reproductive women's reproductive health sa mga kabariyuhan at mga kalungsuran. Kunya nga bang makulang walang mo kabalo nga $5 million ang nadawat sa DOH for condoms alone, 450 million pesos for other contraceptives. Si Noynoy naabot nagdalag $434 million equivalent to 19 billion pesos gikan sa Millennium Challenge Corporation headed by Hillary Clinton nga siya mismo si Hillary Clinton US Secretary of State nagingon nga reproductive health necessarily includes abortion. That's part of international human rights. That's part of women's rights, ang abortion. Now, napagi 2.8 billion nga gingon sa Philippine Daily Inquirer nga the president took home the bacon. Daghang kayong kwarta nganong dili man gamiton og livelihood projects para sa poverty alleviation o sa women's reproductive health. You don't need an RH bill para nga ma-address ng women's reproductive health. We are pro-women, kaya ang church pro-women. We are very pro-children. Pero kung tinuod yun sila yun, nga concerned yun sa mga kababayenhan, sila untang mag-una nga dili ipanghatag ng mga contraceptive kay makadaot sa kababayenhan. Doon naman ko'y backgrounder ng RH bill. Ang backgrounder ni ini, daghan, apan among the many backgrounders nga ningon sila nga ang kalibutan kung no pwede lang magpapuyo og 500 million people. And we are now 6.84 billion people. So what are they saying? We have to terminate, eliminate, subtract 6.4 billion people. So muna, the objective of the RH bill is really to depopulate. And there is no other way to depopulate than to kill. By not allowing the babies to be born, by killing the women, especially Christian women, kay ang mga babae may mga anak, tirahin ng mga pills para magka-cancer na sila sa cervix, sa ovary, sa utero, sa mattress, sa tutoy, uguban pa. Kunya, kining ilang funds for poverty alleviation ay parang mawala ang poverty. Kill the poor. Muna ilahan, no? Kill the poor. Wala na yung poor, wala na yung poverty. Yakin sa may magka-cancer. Ang mga poor sa mga rural areas nga mga gitirahan ni ini, di makapatambal silang kaugalingon. Arang-arang na lamang itong mga dato-dato nga makapalahutay pagpatambal tamag na apas sila kwarta, no? So, if the problem is women's reproductive health, there is so much money for that. You don't need the RH bill, no? Nga nagatabang pagkada one world government, new world order kining engineers nga matuma nila ang the global domination under Satan's reign. So munay
muna gingon sa Evangelium Vitae ni Pope John Paul II, we are waging a colossal battle against the conspirators against life. So this is a problem of kining ako kay nga spectrum ba, no? Kanang globally, internationally, dunay laraw, no, ang padulay aron nga magunob ang kalibutan. And this is part of it. This is part of it. Yeah. So like for example, minsan lang overpopulated ang kalibutan. No, there is only over-concentration of population in some areas mo na kulang. May Manny Pacquiao, kay Kabalo pa. Ingong Manny Pacquiao nga, ay Arisville, kasalanan yan, no? Bakit kung maraming anak, may budget naman eh. May pa. Yan siya, these people, they only see the babies born as mouths to feed, but they are not only mouths to feed. May mga kamayan na pwede magtrabaho, may mga paayan na pwede magtrabaho, may utak yan na pwede tumulong mag-isip para umunlad ang ating bayan. So, ingon siya nga, what is important is to make people productive because people is power. So, dili unta madala bitaw sa mga argumento sa pro-RH bill, yung ututa nga doon ay overpopulation, o niya mingon na nga, okay, we are Catholics for RH bill, Catholics for pro-choice. These are oxymoron thinking, no? So, ang ako lang tambag yun sa atong kaigsunan, maminaw ta sa atong simbahan. If you are a true Catholic, if you are a true Christian, maminaw ka sa imuhang simbahan, no? Kay kung doon na kay problema sa panglawas, mamuadto kag mokonsulta kag doktor. Kung doon na kay problema sa balay building, mokonsulta kag arkitekto, inhinyero. Kung doon na kay problema sa pamalaod, mokonsulta kag abogado, pangwarta, kooperatiba o mga bangko. Pero pag-abot na gani sa faith and moral, let's listen to our bishops, let's listen to our priests because they are the guardian of faith and moral. O niya, as Father Boy said earlier, we are ordained to teach, we are ordained to preach. Ang ingon ni Edsel Lagman nga, the church should only concentrate on the saving of souls. O niya, dili mag-apil-apil aning family planning programs gobyerno. Sayop, no? That's lack of understanding. Okay? 23 na ko katuig nga pare, Father Ram, Father Boy, pamanjo ko kasulay timbang puros kalaging nanimba. Na mo yung mga lawat, mga tao mo yun eh. So, binuang nang gingon nga concentrators ka. Precisely, we are going against our spill because we are concerned of the salvation of both body and soul. Precisely, that's the reason. Okay. Salamat. Thank you, Monsignor Gami Tulabing, ang ato ang Vicar General nga mipaambit po sa iyang. Salamat, Father Gam. Ano ay akong ipaambit, Father Ram, no? Dito no sa Bangladesh, no? Daghang mga babae nga namatay tungod sa side effects sa injectable contraceptives. Kung sa gisulti ni Josas Con o sa ka-gynecologist aning nga pabor sa population control, mingon siya, aron kuno makabuto sa kamayong butang, dunay bayad. O duha, tulo ko babae mamatay, unsa may problema na? Mukunod ba ng population? So makita nimo ba, ang tuyo ra gyud is pakunod sa population, not to dili aron mo improve ang quality sa mga kinabuhi sa kabos. Pag reduce ra gyud, makita nimo na napoy lang ko andre item is ingon nga the last 20 years, no, 2 decades, ang nasod, mga dato nga nasod, pinanguluhan sa Amerika o sa Britain, sa United Kingdom, nakagasto na og $75 billion into population control. Kining kwarta og gigamit pa ni aron pag-educate, no, pag-generate og mga trabaho sa mga tao sa world countries. Daghan na kaayong mahimo unta pag-improve sa kinabuhi. Nya naay mga pagtuon nga nagpakita nga usa sa mga contribution pagpagamay sa population is education, labi na sa mga babae. Job opportunities. Kasi sila na, maharahay na lang kinabuhi, sila na ang mag-decide pila ka bata ang ilang kunon. Gamay na lang. Nakita na sa mga pagtuon. Dili ang pills, dili ang contraceptives. Okay. Good evening, Father. Katong niingon nga butol, mas kapinan pa siyang nga butol. Di na lang ta maghingalan. Sige na laman. Sige na lamang kay iyang pagtuon na mo, butol, mamidere. Good evening, Father. Yes, Father. Nakapasar biya po sa mong eskwela kay Bright niya. Evening, Father. Kanang pera nga ibay og mga contraceptives, ibay na lang na og rice para sa mga poor, fe sumalpong ni sa Paliton, San Juan.
Ang ipalalit ko ang kabos wala ang gikinahanglan sa kabos dili pills. Mga kaning mga kuan daro pag-ugma sa yuta ang mga trabaho mo na ilang gikinahanglan dili ang pills. Fathers, good evening. Unsa may counterpart nga activity sa church ining issue karon supak ko ini father sa RH bill. Unsa kuno counterpart nga activity sa church? Ako lang gihangyo sa tanan kay napoy House Bill nga gisanga si Congressman Roylo Goles, no? House Bill 13 nga naga-protect sa safety and protection of the unborn. Makita nato diya nga ang iyahang balahod dako kay gikatabang sa atong nasod, sa atong kabataan, especially the unborn, sa atong mga pamilya. Dunay petition online. So ikuan lang no, www.petitiononline. Kalimut ko pa daram. Tsaka akong House Bill 13. Sige, in the meantime, good evening. Ikuha lang nyo sa inyong computer, no? Sa inyo sa internet, kanalang House Bill 13, Philippines. Kaya makita diha ang House Bill 13. Okay, good evening Father Ram o sa kauban po nimong pare. Kanunay mininyong nagpaminaw sa kada Domingo from Heredera family in Pison, La Libertad, Negros Oriental. God bless us all. Thank you Father Ram. Okay. Thank you for listening also from La Libertad. And then, self-discipline rana, Father, between sa mag-asawa. Self-discipline nga. Mana sa natural. Mana sa natural, oh. See? Kanindot paminaw ng self-discipline kaysa mag-isgot kag kondom. Ha? Good evening, Father Ram, sa kauba. Okay, man na siya. Okay, Father, nangayon ta ko nimo og advice. Unsa ang paagi aron mabunyagan ang among ikaduha nga anak nga wala man mi nakasal sa ako bana. Daghan salamat, Father. Listening ni nga taga Misamis Occidental. Well, usara ang akong ika-advise, pakasal mo. No? Pakasal mo kay human sa kasal ko ana kining mabunyagan inyong anak. We have a caller. Yes, hello. Hello, Father. Good evening. Yes. Mag-iskot man jud mo ang RH bill then ganiha sa Cebu pamanipot sa ilang stasyon then naa sila mga grupo gikan sa ilang mga relihiyon including ang Muslim. So ang side sa Muslim against po sila sa RH bill. Napilayan po mga grupo sa relihiyon nga against po murag 40 nga lito sila nga against 5 to in favor. And then kabal na tong IUD bitaw Father kung ano mo katong muna mo dry up na si Dr. Buliser bitaw explain ana kaniadto pa na ang IUD na ana siya copper. Yes. Na ang copper is a metal nga poisonous kon na siya. So mauna nga maski pagani na apa din na sa kuan pa ang das misika ng sperm na pagod din na o di pa kasaka dito sa kanang tube bitaw. Ovary. Makuha na siya, mamatay na siya because of the effect of copper. Okay. And then, kanipot siya nga RH bill, naiskot na mga katong millennium bitaw. Nang last time, di ba, nakaingon ko ni Father na ay 8 millennium calls. O sana is ka ng maternal health. Maternal health na adin ha, nakafocus ng kuan, nga protection ko na sa mother para dili magsikpanganak, ana. Pero, katupong naapo ko'y na cited last time nga article nga ako nabasa sa national newspaper nga article to siya sa usa ka doktor niya mention din siya dito nga kanang mga bayi nga mag-take dito ng mga contraceptives either pills or mag-use og unsa pa kanang intrauterine or ligation na agoy side effects. Ang pills ra pagod is kanang breast cancer, cervical cancer, and then cancer of the uterus, kailangan na po ng sa cervix o sa uterus. And then, aside from that, na early hypertension ng bata, pagani siya, ma-high blood na. And then, kanang gawas pa na apapot siya yung mga kanang irregular heartbeats na nasa sa heart na siya gihapon. So, mauna yung mga complications. I will try to look for that article nga ako man to siyang gi-clipping sa niya. Yeah. Huwag na ako'y chance akong ipakwada sa UWC. Sige, ipaliw drop there sa office para atong Kana bitong RH bill, ang mga tao nga nupod na Father nga mag-embrace sila, especially the girls or the women. Tungod sa colonial mentality. It is something coming from foreign nation. So, kita manggod na magod na sa ato ang
kinaiya nga kung unsa gani gikan sa abroad patsyada or unsa na nindot, not knowing naa pa na siya mga kuan side effects bitaw. So naadyo ko kauban father nga murag 30 plus pa na siya or 40 plus ba nga nagkuan na siya kuan contraceptives bitaw. Out yung nabantayan karong bagway lang gani sige yung giatake sa high blood bitaw nga napay mga heart ailments. So sila wala mo nagkakabalo sa mga side effects kay ang doktor mismo nga maghatag ana di man gud nila i-pronounce nga hoy nanay side effects parera pag nagbaligyag lang sunes mayon nga tamis ni day dilawin na sa na tumukupunit ka di napos taas imong gipunit sa ilalom de mga aslom de ito. Okay. So maura na siya father. Thank you. Yeah, dagang salamat tinol ganayang gisulti father nga kanang mga distribute ano yung mga kuan di man nila sultihan sa mga side effects. Hindi siya raman naghatag. Ang ilahara gyud nga makahatag na usara imong anak, gamay pero dili nga ang kanayahay ka. Kana mga side effects dili nila na istorya. Good evening Father, I hope makasabot ang mga ni-use to contraceptives nga mustap na kay aron di na makasala. Mo na atong gituyo dire. Na kanang pagpakasala personal man nila ng desisyon pero nga atong gikandide nga tanaw alang dili lang kanang tanawon bitag unsa gud ang kanabitang ultimate nga result sa ilang decision to use contraceptives no. Okay. Good evening kuya, naglanog-lanog jud inyong tingog diri sa Tayasan, Negros Oriental from Maife in Tayasan. Okay, thank you Maife ug sa mga taga Tayasan for listening. Pakusgi inyong radyo or makadungog inyong silingan. Father, tungod sa mga contraceptives like pills makagrabe og sakit like cyst sa breast maudi jud pataka o gamit. Klaro man tong gisultis tong caller karon sa mga side effects. Kana side effects dili gyud na isultihan ng mga RH proponents. Usa ni ka negosyo sa US contraceptives or Gira or Gira whatever na tinuod katong giingon ni Monsignor kami nga this is a kanang global nga kuan. Ako ang pagpadaram. Contraceptives and abortion is a multi-billion dollar business. Nga naman, Father, can they get money out of this? Oo. Panalitan sa Amerika, legal lang ang abortion, no? Bisan katong normal parental consent ng kinahanglan. So, kanailang mga abortion clinics, bisan mag-average lang siguro og let's say, ang i-charge ba, $300 ingon na. So, dato na kayo sila. Pastilan, kayo gid ito mahitabo na dinis ko. Yeah, how many babies are being aborted in the US every minute? Every minute. Tagkan kayo. So, nag-try bang mga abortion clinics and they're making money. And the devil is working. Yeah. Very much. Definitely. Father, daghan kayo side effects anang mga contraceptives. Oy, kaming mga batanon pami na minyo till now, duhara amo kids 15 years na minyo. Sa mga batanon pa. Manang please do not use mga aning contraceptives kay magkasakit. Counterpart mao pagpahingusog, pagpanudlo sa natural method ug mutudlo. Okay. Mo nay ato unya isunod na pod Father. We will try to kanang look for a guest ako makakuan ko sa billings method pero katong sa ubang na mga bago nga kuan na yung thermal method guban pa to. Okay. Pero sulayan nato tong sa couples for Christ mo na sila trained nga mga tao para sa magtulog sa natural. Atong itudlo ang nato human ani atong pagpadayag sa pagsupak nining RH bill. Atong itudlo dinis kahanginan ang unsaon pagpamaagi nga epektibo kining maong ang nindot ko na padera kana bitong kanang small groups bitaw niya na atay mga projector kay masulti ra gud ta mura dili kayo masakpan no. Pero at least more or less at least na sila mga ginagmay kinabuhi ba after some time nga ato siya kasulti. Uyon jud ayo ko sa opinion ni Father Gami mao nga tsada jud og daghan nga mga musunod sa program pakusgi ang inyong mga radyo aron makapaminaw ang ubang mga walay radyo kay tsada jud ayo ni Ron. Tinuod man. We have another caller. Yes, caller. Hello. Hello. Yes. Hello. Good evening. May gabi diha. Kanang atong diskutan ron ba may ay natabuan na pader sa kuan ba Germany kay legal man dito ang abortion. Doon ay sa hospital dito nga ang mga bata nga gipag-abort. Kamo og lusyon. Mo nang mga lusyon nga mahal kayo.
ilan ang i-process ba? Ang mga bata nga gipang abort. Kanang ipa-abort pa. Dayong ilan ang obviously galingan dito i-process na. Di maka-afford na po na nga lotion, gikanos mga bata nga gipagdabok-dabok. Kuan na, kanang mahal kaya na siya, dayong kapod na mga dato, rapod, manang katong mga gulang, interesado mo pa na kay para sila mabatanon. Una sa negosyo gyapon na. Manang maabot ng panahon nagmulusot mo kay na kuyaw ba kay. Kuyaw gyud. Isay ka kilid isay ka distansya ragyotay na mga klinika nga mga abortion. Definitely. Definitely. Kana ang utok sa tao sige magpanog sa negosyo. Ipuso ng mga patayng bata, dayong negosyo na ibaligya sa tawag pagbalik. Para ba maglusot. Kuyaw sa dingi mo ha, dahil yung ka nakabasa ini. Kuan, kaning mga sa una rin mo ng kaning bill sa una naman Yung nakasunod ko ini ba, di mo wala, di mo balik na po. Mo na, kay, mo gani kay ato na pugnan niya, karon ginalang pugnan gud siya. Ang usas ng musog ini, usap ka negosyante, kaning founder ini bang bill. Negosyante man kama si po. Kalimot bahay man kay tagya man ipodog mga kuan, kanibang tambal ba. Yung usas siya, nagkuan ini kay para siya, makapagusto siya yung negosyo, makahunat ba? Balin, kakakuan kayo ni Padadokin sa ikuan ini, kanayang usas nagkuan ini ba? Ngayong bill. Di ba taga Cebu man? Manguntaan na niya ata Monsignor Kami, kay murag si Monsignor Kami nakabalo ini kinsa ning mga nipirma. Nagsunod ko ining kuan na kay naminaw mo ko sa legislation pati sa Cebu. Okay. I-mention man ito yung ngalan. Okay. Kasi may founder rin Kaya kato nagingon nga ang simbahan ko no ba? Napa ko ni mabasa na yung pills diya. Napa ko wala yung mabasa. Pero mabasa na itong authority sa simbahan. Nagitagaan sa gahon sa Ginoo. And besides, kining maong gipang tudlo about this is about human life. And which is based on the Bible also. God created life. God give us life. Ang iyang gipangayo nga kanabitan diretso gyud nga gisulti nga kuan dili man ato na makita. Pero kining ang ato mga teachings diray po ni siya sa pagtulunan sa ebanghelyo, no? Mamito na ginatay gitawag og gospel of life. Kaya ang ebanghelyo para man sa abundance of life. Kining ilaha, culture of death ning ilaha. As a matter of fact, pagsugod pa lang gani, niingon na gani ang Ginoo, be fertile and multiply. Subdue the earth. Nana to sa karantugon pero wala po na wala magpasabot nga halap pasagad ran ng panganak, no? Wala dili man na mo gitudlo sa simbahan. Responsible parenthood. Natural man ang gitudlo sa simbahan, wa man ta magsupak ang simbahan. Nagtudlo lag maayo bang anay pamagi sa planning wala bay kadaot ang metabo matag magkadap sa kay ang gobyerno nagpakabana man daw panglawas sa tao. Mao daw ang giapas nila kay pagpakabana niya karon ang simbahan nagpakabana gud sa paglawas kay kini atulas mo dagang templo sa Dios. Tino. Ato yung antingan, dili pod pasagaran kay artificial. Gamitan sayo maron. Kay kaning atong pagkatao dili man gigamitan og artificial, natural man ipon. Natural ni, otherwise plastic imong nawong. Kung gigamitan kag artificial, di ba? So, kuan gud na. Nature's way gud ni. Look dog condom. Tanawa ra ko ng mga nigra maot man kayo. Talang pag maot pero kuan na, nature's way pud na. At naglinaw ko para sila. Pero ngano man lagi na sila nisikat man na sila sa katilingban. Mga maayog tingo. Maayog tingo. Mga artista. Si Whitney Houston. Whitney Houston. Tingo. Ano ba? Ito pa natural na. Natural din na tusbon. Exactly. Sinuraon nga natural tingog. Kanya nagpay. Kuan man siya nawog nagka-puso ba? Di niya po panahon nga nasa concert. Kaya bag siya kay napiktahan man tingog siya yung pag-develop siya nawong. Unsa ba? Genius man daw na. Genius bitaw, genius. Wala mahin itong concert sa California ba to something? Si Kuya Germs lang andito. Dili maayo ba? Nag-epekto, ba buta. Ako dapat mo kong matapader. Pero kanang pagkadaw to mata niyon nga kapobriyo na to, dili na mo rasonoy. Kay nagotay ka ang usa ka butang ato sa matas Ginoo kani bang atong pagkakumpleto tinuod kani natay kamot kana mga dato bitaw gikan mga pagkabata gipakatawag man wa man ibisti asayta na pero ang gihatag nila mo ang kaalam kamot ug ting pagkabasko sa lawas moram na tiyo pos Ginoo ibiskay taglawas kay biskay taglawas kay biskay tagpagunon mangko na to nang unsay na tong mangkon gibuhat as Ginoong kompleto niya pagkahuman putlon basig tumi tanaw isang pagpadera namay dili kompleto nga gipagawa sa di kalibutan yang katong bang walay kamot kanya
pala sa bukton, nasa tail, pero ano, mamintal man. Exactly, ano, makahugit siyang... Ginamit yung baba. Walay bukton, pero antigo mo gitara, kay tiil gamiton. Karoon na ay kompleto, putlon. Isa ba? Yan, ngayon po sa pader nga, kani ko nung, unsa ko nung ba mga nabuhat sa simbahan nga, katong Bagyo lagi, ingon. Siya manggod kay, ang iya sumala na siya nadunggan. Ang kanang kaliyukan sa simbahan, dili pa na ingon nga manabi nga mo niya mo ihatag dito. Dili na pares na mga tao nga magkanas katukanto nga manabi. Buhat na sa kaluoy nga dili pa ibalo ng katawan. Kay mo man gingon sa Biblia kung ang imong kuan wala mohatag o kanin tuo. Ano man na dito nilimat lamang ko. Gani ang katubitang Negros Oriental Secure Clergy. Wala magani tumadayon? Itong niaging tuig, siya may Negros Clergy Festival, upat ka diocese bitaw. Wala to na may padayon tungod kay among ipadala sa Manila. Manila to. Gas budget dito, among ipadala sa Manila. Pader, ako yan niya puntuhan na ba? Akong tinuto sa Katoliko. O galapan to sa kaloy sa mga tao nga nakilang tabang. Musimba siya, muhatag siya dakog limos bisag tindakan sa kagatos. Kay kanang sa kagatos bahino na sa mga orphanage, pagkaol sa mga pare, atos mga nanginhanlan og tabang. Daghang kanay mo kanay mo piso. Bahino na kay dili tanan mang kuan kanang okay, musimba muhatag og limos. Exactly. Gamay ra kay nagwa ba na ingon nga kanang simbahan doon ako na income ang klaro. Wabi na klaro. Nagdepende sa limos. Depende rin sa limos. O sa mga uban pa diya nga kaliukan. Wala nga, dili ta pasagad ba kay kita naharam ko ta kilikili ko mong kita kabalo kanuna yan ang kaliukan sa simbahan kay nagproblema rin ang nasa simbahan na kay ang kanang labi ng mga pare mo senyor lapad ba ganun kasing puro kaluoy. Gamay ra kinang budget. Di ba na pagdala na kay kasagaran sa mga muna ilang masudlan wala pa ni kamutan nga masulwan kasagaran gani sa mga kuan mga ayog limos ari gyud diri sa simbahan gyud kay nagtuo sila nga naada we give also nga naman di wala dito sa kuan dito sa DSWD wala na kuno sila kwarta wala na budget Ganiha pananglit human sa komisa ganiha duha ka pamilya ni Dool no nga nangayo og paglimos gihatag po kag ginagmay ra pod kay depende man sa napagod pa dala kanang bang kalusod sa kaning Pilipinas dili ko mutoy kaning bisyo mo na iguadon korupsyon usa ng bisyo sa mga leaders na kakog og kaning kakog pa ano na bisyo kuha na kay mo na imbis gastos pamilya ato na bisyo kay ang bisyo ron sa usa ka butang ay mong gamiton mahal kay kandidat kay sa bugas. Exactly. Mahal pa kay ng bisyo kay sa sudan. Mahal pa panalitan. Mato ka sa fantasy. Dako ka gasto. Dako ka gasto. Ipalit pa nimo nagbugas imong gasto dito. Busog pa imong mga anak. Bisag ultimong pagpatad anang kuan kining swertres. Tanawa ra gud ng uban ningan mo mahal ning bugas, pagyaban sa mahal ning bugas. Pero mahal ni mga bisyo, mga ubang ilimnon. May matiyabaw. Wala mo tiyabaw. Pero mahal ni bugas, kaning presidente mo ipatanginlan. Pero mahal ni ilimnon. Wala bisa kaning kumpanya mo ipasulon. Walang nakasipyat ba? Okay. Iningan sa pader nga, kapobrehon ba? Sabi na sa Biblia nga, katong dato ba nga musunod sa gingarian sa langit, ipahatag magadi ang kataguyunan. Kay gusto sa musunod ni Kristo. Sa panahon Kristo daghan ng pobre. Si Kristo nagkabalo na ng panahon na nga nang kalisod na mga taon pobre kaning nagtapang pero iyang gipanudlo ko ng kuan kanibang pagsulay sa kinabuhi ba. Kaya bisag na itong takon dato, yaman itong ginan nga ihatag imong katuyunan o busod ka kanako. Di man mo to, kay nilakaw man kay kalikulingo. Pagkalisod ko diya sa usa ka tao, sa usa ka dato gusto siya kilangit. Pero ako minta ng dato nga, dahil akong dato nga malusot kay mga butan. Exactly. So, thank you very much. Salamat kayo sa imong pagpaambit ha. Thank you. Kaming gabi. Abi ni mo Father dugangan ako panahon pre grocery sa gang sa buhat ni Satanas. Comment Father good. Kaya actually this is the devil's work already good. Klaro kayo. The devil is working good. So hard. Ha?
mabuntog ang maayo ang maayo. Kay moro gyud atong inunuman Father Ram. Karon aris bill pa to make accessible aron ba ma-accessible kini mga contraceptives. Sunod na is legalizing abortion. Remember itong pag right after sa election, diyan natin mga write-ups nganong dili illegalize ang abortion. Gisugda na. So, muna na siya. Good evening, Father. Mas maayo nga wadon ang mga contraceptives kay kasagaran karon sa mga dalaga daw, gibuhat nila ang mga buluhaton sa Mas Minyo, Tanhay City. Muna, gitawag og sexual promiscuity. Kung moingon ka nga kaning condoms available ni anytime sa counter. Labi na gimong ipanghatag yun. Oo. May paboruton. Di man po. Mao gani. Maayong gabi sa inyo, Father. Ask lang ko kung kinahanglan ba ako pamisahan para sa kalag ang nakuha ako nga bata. Nakuhaan man good cause ako first baby kay bleeding man ko during its second month sa akong tiyan. Pamisahan ba to nako? Father, taga ano pangalan, Father? Comment, Father Boy. Nakuhaan siya, Father. Siya, wala man to kagawin pa to kabunyagi, no? Pero tawo naman to siya. Sige, ampo gito siya gihapon. No? So, ampo na to gihapon. Gawas ko na, ang nagawas to siya niya before na kuan gyud na bunyagan. So, tuwa na kay murag prayer warrior dito sa langit. Pero kato siya taong bata, wa man to makuha sa bunyag. So, Ginoo sa iyang kaluoy, magdawat sa bata nga to sa iyang atubangan. Pero mayo po nga atong iampo para po sa imong kaugalingong healing bitaw, healing sa imong loss sa imong bata. Yes. Okay. Good evening, Father. Ang pahibalo ami kung mag-on-air mo sa radyo ang natural method kay aron dili na nako mag-pills. Hunungan na nang mag-pills. Bisag wa pa may guys. Kining programa paano sa pagtuo, we will talk about natural method of family planning. So, remember kanang natural family planning kinahanglan gyud nga banaw ka asawa, no? Dili na siya mo muobra kon ang asawa lang, no? Kinahanglan gyud nga dunay panagsabot ang magtiayon. Exactly. So, kinahanglan ang kining natural family planning sila gyud duha. Okay, sila magyud duha. Di nato ibaso lang unsa may panghitabo sa uban kundili paningkamutan nato og unsa ang atong maayong ikatabang aron makabaton og hapsay, linaw, makiangayon, may panaghiusa og labaw sa tanan ang pagrespetuhanay sa matag usa. Lipay jud ayo ang Ginoo ani nato tanan. Mao gyud. Malipay jud ang Ginoo niini because we are trying to tell the people His will regarding the matter. No? This is the teaching of the Catholic Church. This is the teaching of God. Moingon na guna sila nga, Father, nga Katoliko ra ng pagkuanan na oy, sila ra mga Katoliko ana. Dili kanang human life. Dili mo na kakatoliko, no? It's a very basic fundamental nga issue or value nga acceptable sa tanang mga tao. Kisa man ko ng mga tao na wala mag-value kinabuhi. Magkatoliko man o dili, no? Di ba tanan? We all value. Isip tao, we all value human life. Okay. Good evening, Father Man, Father Boy. One time, gituduan ko sa ako, doktor, paggamit sa contraceptive pills. Suko ako bana, ingon siya, unsa ka? Sige ka kalawat, gamit ka ana? Pues, unda nga. Simple, no? Simple ra. Natural method ra gyud ang ato. Hi mga fathers, good evening. Greet ko lang si Mama Avelina o Papa Avelino pagayamanan ang also to Nestle Balakwit nga always jud naminaw from Armor sa Magsaysay, Misamis Oriental. Thanks sa mga taga Misamis Oriental, no? Sa ato mga listeners diha, no? May gabi Mga fathers, ang IUD, it's proven nga makakanser og the uterus. My best friend nag-ayud din, nagka-cancer pagkuha sa IUD. Naanay nana og brown na og color contraceptives makapatay nilfi. Patinood na kay kanang IUD, no? Labi na katong copper wire ba tong gigamit? Maka-infect yun na siya kay doon naman sa kadugay sa panamutaya. Yes, so, maka-inflame sa uterus. So, kuyaw. So, undang nga. Good evening, Father. Adyo pa on air ang natural family method kay mo undang na ko pills kay makadaot jud. Salamat jud, Father, kay nalamdagan ako una gikan ni Fe Suwano sa Maribohok, Bohol. See? Sulay lang kuno og asa mong dapita. Sulay og adto ang inyohang kaning sa family life workers ninyo sa inyong diocese o sa inyong parokya ba. So, pwede mo ditong makapangutana, maka-inquire mo sa mga family natural family planning method.
Good evening, fathers. Against ko sa RH bills. On my opinion, what Catholics should do is to pray the Holy Rosary and add this in our petition so that dili mapasara ang RH bill. Tinoon na. So, Prayer, more things are wrought by prayers that this world dreams of. But at the same time, we will have to teach the people, God, with regards to this. And this is our way of helping them. So, prayer and kining atong gihimo karon. So, anything atong mahimo aron makasabot ang mga tao plus prayer aron mababagan ning maong mga butangan Okay. Ang pinakamaayong nga buhaton nato mga katawhan maghiusa ta aron mapugnan ang mga grabing kalamidad. Di nato ilabay ang mga basura, ilabi na ang mga plastik kay gadalara jud na siya og dakong kadaot sa kinayahan kay sa basulo nato ang simbahan og dayong pag-ingon nga way gikatabang ang simbahan. Mind you, instrumento in taon ni silang tanan sa Ginoo nga mao'y tinubdan sa tanan nga ania sa ang atong nahuptan karon. Thanks be to God. Naapoy ni depende in taon na to. Muna yung mga bright. Kay dili baby musulti din og wala mi katungdanan. Ndahan. Munsa mga man jud kuno mi magyawit-yawit diri if we don't feel the urge of the mission that the Lord has entrusted to us, no? Dili po ta musulti siguro wala ta kahibalo, no? Dili po ta musulti diri og mga butol ta oy, madahan. Di po ta musulti og kinatong gisulti wala ta moto nga tinuod. Okay, dugang rana give og sin ng mga contraceptive father kay gauna-una man na sila og dili mabuntis mao na bisag kinsa na lang mao nga supak jud ko kaayo anang RH bill. Thanks be to God. Ubay-ubay ang nipadayag natong supak sila ha kay ako man kung kaskara sa newspaper ang ingon mas dagan si kuno ang Katoliko nga 4 RH bill. Dagan man taron. Daghan man lagi taron nga against RH bill, no? Ang newspaper niyo moingon nga puros ang mga Katoliko ra bagyo giingon nga pro RH bill. Mo lagi na makadaot ana. Father kanang USA nagkadyutay na ang tao sa USA tungod sa RH. Lipay gyud si Bin Laden ani sayon na siya pagsulod sa US lipain man terrorist sayon na atakihon ang USA kay jutay na ang tao sa US. Mabiyan na kanang sa Muslim na po sila evangelization program, a mosque in every city. So padaghan na sila time moabot ang panahon nga puro na mosque ning ato mga syudad so daghan ng Muslim so overpowered na sa Obama. Pero ingon po sila ba nga si Obama kuno Muslim? Mo gani pod. Good evening, Father Ram and Father Boy. Ang simbahan mao ang katawhan. Kung daghan ang matao, magkadako ang balig-on ng simbahan. Apan ang tao nga mao ang simbahan, walay baruganan, mao ka na ang hinungdan, mao nga mopabor sa kagustuhan sa mga tao nga nagpaluyo sa RH bill nga mga anti-Christ. May nang klaro ni. Anti-Christ yun Mao yun. Okay, kuan God. The devil is really working hard to kuan God, to make is a law. Gahinam-hinam na ko makapaminaw sa inyo next topic about natural family planning. Lisod pod baya sa amo situation, Father, kay twice a year naman mi magkauban sa ako husband. What if kung dili na mi gusto manganak, then lisod man ko natural method amo gamiton nga twice a year raming magkauban. Basta naminaw ra Japon ko sa inyo topic about natural method. Okay, we will talk about that, and we will talk also some of the problems with regards to kaning mga sa kuan bitaw mga relasyon sa banay. Tinuod jud, Father, nga makadaot na jud na ako anti hapit mapatay dagan kaayo na iya okay nga sa ayo de gasto siya 200 tao sa 200,000. Muna. See? Imbis wala unta to kay natural ra o tanawa ron dito 200,000 ba to? 200,000. Makaayo taas na edad minyo kay maanda maayo ang tao labi na financial kay daghan minyo galuon saligra gasaligra sa ginikanan ug maandam pa psychologically ug spiritually. Lain po niya. Mao na siya sa mga daghan kay mga batanon nga bisugimog bata because makita nila sa TV unya na ay kondom nga sayo na wala etc, no, kanang sexual promiscuity. Mga ilang bata tawon balik ra sila mga ginikanan, so imbes ang ginikan tananing kamot madugangan na noon ang ilang. Okay, for me, Father, those people who are against the teachings of the authority of the church are nothing but a narrow-minded, don't know what's the consequence of it. From Elia of La Libertad. See? Narrow-minded lagi ko, no? Sagdi laman, ay laman tutaw kapot. Giingon po ni Monsignor Gaming nga,
Ani gani mga dapita sa morals and faith, kinahanglan maminaw gyud ta. Kay mo konsulta man ta og abogado kung kinahanglan tag problema ana, no? So we need to listen to the church because the church is always teaching the right thing gyud, no? Di kita pwedeng simbahan mo tudlo og sayop, no? Good PM Father Ram and Father Gomez. Happy Fiesta Day to Valencianos this coming October 12. Viva Maria from CWA Valencia Negros Oriental. Mista niya Okay, Father, daghan man disadvantage sa RH bill, Father. Depende ra na sa parents nga walay family planning. Dapat unahon ako education system ug job opportunity. Muna siya, man akong ingon ganina, sa mga studies, doon yung mga studies na pagkita nga ang nakapakuno sa population sa size sa pamilya is una, usahang education, no? Especially sa mga babae, o job opportunities. Okay. Mga listeners in town, dili nato lauman ang simbahan nga dako og matabang in terms of material things. Instead, mas dako ang ila matabang tungod sa talagsaong pag-ampo nga maoy makabuntog sa mga panulay nga diin maoy naggisi og nagsulsul sa huna-huna sa usa ka tawo. Kisa man ang usa ka tawo. Sakto. So, ang punto ani niya is that dili maglaom ang mga katawhan nga material sa material, no? Mutabang man ta ko na ata ikatabang, pero kung ikumparar minimo sa NGO, wala may pondo ana. Wala may pondo ana. But we are also helping in our own little ways, in whatever way we can. Ginagbay man siguro, the fact is not how big and how small is the amount that you give. Is the heart that gives, no? And i-check sa Congress mao katong natawo out of wedlock og pila ka million mo make sila og law pagpunish ana o law nga magpataas sa paningidaron nga makaminyo. Mo yung suggestion, Father, nga. Wala, ito nga nato analysis sa Amerika, Father. Ang incidence nila sa ilang poverty. Ang ilang ko ng poverty line is mag-income kag $21,000 a year sa ito pa kuha na siya poverty line na ka. So ilang kita na itong below poverty line. Ang kadaghanan nga kuan yun is mga families headed by a single parent. Especially educational level is kutubra sa high school. Okay. Mga higala mo undang na taog text ha kay mahurot na ang atong oras sa 5 minutes more na lang kay 2 hours na gasulti. Ako lang ning tibawason ng mga text messages. Please muhunong na ta. Anyway, don't worry, we will have more of this, especially sa family method, sa natural family planning method among ipadangat niya din. But in the meantime karon muhunong sa ta kay kung tiwason ni mga messages, then off we go kay mamahuway ta ha kay murag nagkalawom na ang kagabihon. Good evening, fathers. Nang naghingalan ninyo butol o ignorante, mas kapinan pa siya. Kayang gilantaw ang karon ra wala ang umaabot from Jen of Pais. Amo lagi na, di na lamang ta maghinganlanay o gain o unsa pa kay budlay na ba? Beta, klaro mo po na mo nga dili mi butol, di po may ignorante, kami patira, mga bright pansad ni. So sagdi lang to siya. Ang labing maayo nga buhaton bisan og makasala ta ato panghihusga nato ang kampanya nga mag-budget sa mga supporter sa bill. Ipunta na sa religious activities aron na ay kakuhaan og igong pundo para ikaabag sa mga katekista nga nag-volunteer aron makapaambit sa mga bata labi na sa mga public schools kay wa na kay mga batasan ang kadaghanan sa mga bata karon. Values education ang angang ihulip sa RH bill, di ba? Mas maayo mga fathers? Klaro. So, values education, dili ng sex education. Ha? Oo, sa unang panahon gatubo ko, wag ko kasabot og unsa ng sex education, wag ko kadungog unsa na, no? Because it's taboo. So di man ang isulti because as you go values, as you go along, you will learn the whole thing man kay magkadako biya po ka, but to teach them at this age because grade 5 siya nagkapada sa man po na sa may tudlo ni mo sa pagbutang ang kondom kangilad ni ana. Good PM Father Ram and Father Gomez, great cause mga taga Valencia nga magfiesta. Okay. Human na mayong fiesta. Father, sorry nga may mga tao nga sakit kaayo manulti kung supak sila sa teaching sa church. Sad to know that they are Catholics pero di sila mutahod sa balaod sa Catholic Church. Always man gid na, no? Ang persecution is always even within the church. Pero mao na ilahapon ang opinion, but anyway, kami dire amo ra gi isulti ning ang Tinuod dinhi, no? And we are
we are speaking in behalf of God. Kami man ang ngano magagawan tatag abot arong orasa og natulog patag sayo Father Ram. Natulog patag kadili lang kinahanglanon ra bagini or otherwise kami mo ay makuan sa Ginoo niini nga we are not doing our job to enlighten the people with regards the whole matter, no? Father, kanang ibay nila og mga contraceptives pati man sa presidente ng mga squatter sa Manila papangitaan o paagi nga masulbad na mauman. Pero kay balo ka pa atong nabasa na ako sa newspaper, no? Last week sa budget hearing sa Department of Health na sila 400 million pesos ilan na dang gi-allocate para wala pa gani ma-RH bill ilan ang gipasulod sa budget 400 million para sa artificial contraceptives. So, daghang mga senators na reklamo nga dili pa na pwede. Some of them even ni pasalig nga ilan ang tangtangon gikan sa budget. Okay. Ang Dios gaingon nga kun adunay mabuhat ang imong tuo ayaw pahibaw ang imong wala. Wa na kinahanglanang ibadilyo ang natabang sa simbahan. Mauman. Oo. Kay di man kinahanglan natong ibutang sa dyaryo na nga ingon aniya, salamat sa pag-appreciate sa mga messages. Thanks, bless us all. Till next time. Thank you very much. Buutan ka nito mga texter, Father, kaya pag-ingon ako nga hundang na gyud. Pero ato lang di bawason ng uban diriha before we go. Good PM mga fathers, kanang nag-call ninyo, very, okay. Sige. Kana kunong nag-call, wala pa kunong masayod kaayo sa natampo sa church sa Tanang Kalamitis. Ang prayer mismo o sa kabililhong natampo, Nelfi sa Ayungon. Pero more than, Father, ang simbahan baya, more than prayers also kay ang simbahan mag-organize baya og kanang kolekta nga ipadala. Di ba ka itong priest congress tong last time? Di ba nagkuanta pass the hat para sa Haiti? 1 million. 1 million, ha? 1 million, pass the hat. Sa simbahan nga mga pare to. Kita mga pare to. Itong January. Katong January. Oo. Mga listeners ato una-unaon nga dili sala sa mga nagdala sa mga kasimbahanan ug unsay mga kalamidad nga moabot kun dili nahitabo kini 100% kita nga mga tao ang unang mabasog tungod sa pag-abusa sa kinahanglan dili kay basulon ang simbahan nga sa mga panghitabo. Thank you. Pero more or less, no, we have to work hard hand in hand. Katong miingon, okay, human na to, ayan na lang nagbalikan, ng mga butol-butol pa kay Bright, lagi ming Father Boy. Okay, Father sa USA na po nisupak sa RH nga taga USA, nisupak sa RH. Dagan na yung mga bishops dito, mga katuging mga tinol nga Katoliko, no? Supak po sila sa ilang kanang legalization of abortion. Pero na-overpoweran sila tungod kay ang mga kuan lagi dili mo tingog nga dili mo pakita o dili mo padayag mo na ma-overpoweran tas gahom sa dautan. Balo ka dito ang kinsa legalize abortion ang chief sa Supreme Court Chief Justice kung sa siya Ginoo siya nga mohukom nga kini muna kinakuan ang tao doon ay katungod pagkutlos kinabuhi. Dre ang simbahan maoy dako kaayong natampo tungod sa mga prayers maoy itubag nila dre kay dili maabot ang mga tabang diha og walay mga prayers sus kana lang daang pagtambok kana lang daang pagmisa Father grabe kay nang grasya na nadawat imagine si Kristo ang gidawat nila diha sa misa. Imagine sa kumpisalan ang pasaylo sa mga sala o dili ba natabang wala naman nga nato kinabuhi dili para ng kalibutan so kinahanglan ta mo to bumulambo din pero ultimately ang atong kinabuhi uban sa Dios. Walay social events nga wala manggilabot ang simbahan sa tibuok naso dako kayo natabang ang simbahan dako gyud as in dako. Okay, good evening respected fathers. Bason makarealize na si Pinoy nga dili maayo ang RH bill kung mabasa na niya ang kinatibukan niini nga dili ra di ay kabahin sa contraceptive firbiyan pa di ay nga negative pa jud. If ever dili na mapas ang RH bill maluoy ang Ginoo kinahanglan jud ma-disseminate ang info mahitungod sa natural method. Lenny. Tinudon ginas gobyerno, they have all the facilities, they have all the means and resources. Natural family planning method ang gamiton. Dako kayo matabang, less gasto pa. Di na tamo palit og mga contraceptives nga mahal, nya lain ray madato.
Good PM, Father Ram and Father Gomez, na bason lamang dili mahimong balaod ang RH bill from Alan sa Valencia. Bason pod lamang iampo Alan ha. Unya kinahanglan mo kumbinser ka sa imong mga silingan pod. Na American Nationalist supak sa RH sa okay, humana. Alright, about sa mga against sa inyo issue, wa lang jud ni sila makasabot sa ilang gipanulti. Nagpadayon ra jud ni sa ilang kagustuhan nga masupakon sa balaod. Okay, ila pod ang opinion. Atong respetahan, pero ang amo ra pud unta dire bisag lahi magkalahi ang atong opinion, bisag ang among gitudlo sakto kay sa simbahan man di man kamera, di man ni panudlo namo ni Father Gomez, ang inyong opinion, inyo ang opinion, pero mao ni ang dapat katong buhaton. Now, ang ako lang hangyo, respetahin lang pud ay lang pud ta mga botol ta, unsa be, kay brighter ba jud mi. Unsa ba? Okay, good evening sala sa magpatuyang sa naghisgot sa San Pablo og pagpugong sa mga kaugalingon. This is self-discipline ang isulti niya. Self-discipline. Okay, daghang rikene. Good evening, Father Ram and Father Count. Our country known as a conservative state, but because we are already in computerized generation, that's why RH bill appeared. Controlled by black beasts, so pity are those innocent couples. Diri sa amo ang mga walay kaalam are the victims. Nagsakit tungod sa pills o IUD. Very rampant. It's a big sin. Nilfe sa ayungon. Yes. It's a big sin. So dili na nga mo ha. Mga sulti na nas mga tao nga naka-experience concretely unsay resulta, unsay mga side effects sa contraceptives. Yes, Father, tinuod yung natural method maka-strengthen sa between husband and wife from mating ni of tubtubon. Di mating of tubtubon. Isa ba? Mating. Alright. Good evening, Father Ram and Father Gomez. Supak chud ko kay sa sa nagasa baya sa Ginoo ang bata naatawon uban magtiayon nga di jud tugahi og anak from Kulasi Sambuan, Cebu. Yes, exactly, gasa gyud ang bata, no, sa unang panahon. Good evening, Father Ram. Unsa man ang sala kun mo gamit og contraceptive, unsa mortal or venial sin? Ang mo gamit sa contraceptives, mortal or venial sin? Dili na lang taming mortal, venial sin. Ato na lang buhaton, unsay mayong buhaton. Nani, ang mamortal ni siya kung na ang tulo, una, grave matter naman na siya daan, Father. Grave matter, full consent, full knowledge. Full knowledge, full consent. Nga ikaw, imo ni, bisa kabalo kang sayop na, imong gihimo. Full knowledge, kay balo jud kang sayop na, imong pa jud gihimo. So mortal. Grave matter, di mortal, pero kung ignorante ka, wag ka kaibalo, wag ka kasabot, wala ka kaibalo ni ini, well, so panalitan grave matter mo yun na siya, pero waka kebalo nga grave matter yan ha, bisag na kay pagtugot consent, so mitigated, so mabinyal. Pero ang naka ng tulo grave matter, full consent, full knowledge, full knowledge, mortal sin. So mangumpisal. Good evening, mga fathers. Dili po jud ko uyon anang RH bill kay pagpugong ranas mo daghan ta diri sa kalibutan, kinahanglan magpakadaghan ta. Pero ayaw po patuyang. Lain man ang magpakadaghan o papatuyang, no? Okay. Good PM Pads, maayo ta makuhaan nato opinion mga doktor kay sila man mahimo berdugo ani kay sila man ang mo-abort, di ba? May bow man sila preserve og life against me sa RH bill. Tony of San Jose. We'll try. Noon karon wala pa man ng bayan sa abortion, no? Wala pa man ang siya gyud. Ang gikuan sa RH bill contraceptives pa. Pero ang position nato is ang contraceptives nga pagkakaroon kani mga pills abortifacient at the same time. So makakos og abortion. Okay. So mo nang dili gutana. Good PM, suportado ra ba jud ni Ninoy ang ani nga bill, Father? Suportado kayo. So nato si statement nga yan ang suportahan, pero yung lagi nga wapas put siya kabasa sa RH bill. Saan yung pagsuportahan mo sa kabin wala pa kakabasa? Mao gyud mo nang pastilan pasagad no, dili ta pasagad og konsulti ba? Mao gani. So siya kabasa ko na leader pag yun na naton unsaon na lang. Good evening, mga Father, og sa tanang naminaw karon sa panos pagtuo, mga Father, dako kaayog sayo nga balaura na nga idugang sa subject sa school. May pay value education ang idugang kay naunsa na ron ang mga kabataan karon kadaghanan mga wala na pamatasan kay layhan mo anang balaura unsa may mahitabo sa mga kabataan nga tudluan sila ana sayod daghan kaayong nangadaot contraceptive ako gani igsuon
nahapit mamatay kay nagnanaiya matris texter sa lamugong manuyod. O si? Ilan na mga personal testimonies kini using this IUD, no? Sorry. Dali, kay. Yung mga lagi ingon nga maternal health ang lagi promote. Mo na, unsa pagka maternal health ana nga nagadaot man kani dinhi. Good evening, fathers. Di jud ko uyon sa RH bill kay sigurado nga maglangwit ta sa impierno, fathers, kay magunsa man ang hayahay ta nga buhi pagani naglangani mo natas kalayo sa impierno. Mao na. So, kuan ayaw gyud mo nang atong gipaningkamutan dili makadaog si Satanas ining ato ang bugno nga kuan espirituhanon. Sige lang pader kun ingnon ta nga butol tang tan-awon ta kun kinsay unsay mag-antos cancer, no? Sige lamang hapod lamang to, pero sa sunod ato lang gihangi ato mga texters to have some respect also. You don't have to use all other things. Kuan lang, mupadayag ka sa imong opinion, no problem about that. We will accept it. Okay, it's a democratic country, man. Pero kini among gitudo din this is the real truth about the matter. And this is the church teaching. And it's God telling you through the church. Di ba, Father? Maugin na siya. So, God, dili ni simbahan, it's God telling you through the church. So, katong mga Katolikong mingon nga sila nga Katoliko ra gihapon pero dili sila moto sa simbahan. Lisod na. Ayo, dili na Katoliko. Artificial family planning promotes premarital and extramarital sex, whereas natural family planning, which is the church promotes, entails self-discipline. No to RH Bill, Mitos of Mangnao. Daghang salamat, Mitos. Very good. Mitos, thank you. Thank you kayo. Pangumbinse sa uban pa diha. Okay? Alright. Sige ha. Kay Moraog. Good evening mga Father. Ako supag yun ko ana nga bil kay buhat na sayawa aron maguba ang pamilya. Tinuod. Aron maguba jud ang pamilya. Kay mo man ituyo sa yawa. Mao gina siya ang pamilya karon is the last frontier sa culture of life, no, Father? Gospel of life. Manang bungkagon ang pamilya pinagi sa divorce, same-sex marriage, contraception, parang ang ilang gusto kini mga advocates ning rich bill, population control matuman. Okay. So ang family is the last bastion nga ang human ang kinabuhi sa tao maprotektahan. Mabitaw na ang pamilya gitawag na siya og sanctuary of life. Pero mabungkag na siya, muna, the unborn, wala nagi protection. Good evening, Father, katong ganihang nga text. Okay, sige. Kay purya buyag, dako, jud may nga pamilya, wala man may magutom sa pagkugira na, Father. Unsaon nga tapulan man ng uban, tsada jud ng daghang tao, Father, ning kalibutan. Tinood. Nagani uy 3 kabuok mga anak, unya karon naka-abroad na. It was so hard, but they worked so hard also. So dagan to sa abroad. Karon hayahay na kayo. Bulubaktas na lang dito, ha. Good evening, fathers. Ang withdrawal, humana ni ganiha. Okay, humana pod. Okay, gamay na lang jud. Okay. Good evening, maayo jud ang inyong topic karon kay at least kadtong mga tao nga wala kalibutan og sunod-sunod lang mahayagan ilahon na una kay ako supak jud ko ani kun himuon nilang balaod, Father Jovi from Sambuan. Jovi, thank you. Kinahanglan nga ato ning paningkamutan imong mga kasilinganan to tell them nga supak tang tanan ini. Okay, good evening, Father, og sa tanang naminaw karon sa panos pagtuo, Father, dako kayo kung say dako kaayo sayop ng balaura nga iduga. Okay, human na. Okay, mga Father, mausob ra niya na pag-uyon ni Pinoy kay naabaya pud na siya mga suod nga pari sa advicean na siya kay dako baya siyang Katoliko. Maayo, mao ba? Di ba? Dako bin siyang Katoliko niya sa bapod ni oy nga. Ay, basod pud laman og maminaw ang atong presidente nga dili na niya ni suportahan, no? Okay. Alright, mga higala ni ining tunguran nindot kaayo ang topiko pero perting lapasan na gyud ang ato ang diskusyon, but anyway nindot kay daghan kay salamat sa inyohang pagpaningkamon sa pag-apil pakiglambigi sa atong gisgutan karong gabi una manginaot kami kasi umaabot pang mga Domingo uban kamo kanamo sa amo pang pagtuki ug pagduki ni ining RH bill ug especially aron nasayod kita kun unsa ang natural family planning nga maoy atong gisgutan rather than contraceptive
means of birth control. Nining tungura akong dakong pasalamat ganto ni Father Boy Gomez nga miuban kanato karong gabi. Yun naman, daghang kay salamat Father Boy. Daghang kay po salamat Father Ram o sa tanan nga naminaw karon kanato. O labi na katong niupos no sa RH Bill. So hinautun ta nga mas mudagan pa ning muupos ani parang makita po nila nga dili di ay nga nagingon bito lang nga mas daghan kuno ang 4 RH Bill. So karon gabi na daghan kaayo. Duha ra man to ingon nga dutol. Anyway, we're looking forward to another session with you, Father, on other like Billings method on natural family planning, and then we will try to get some doctors also to teach us to give us explanation about other means of natural birth control. Kay mao man na ang gyud digisuta puros man contraceptive sperme. Ngano man jung contraceptive sperme nga na may natural. Mas convenient, masayon, wala na kinalagwan disiplina. Dito anay ra ba? Okay, so mga higala, daghang kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Og hangtod sa sunod Domingo, uban kaninyo karong gabi una si Father Ram og si Elmer Manigsaka atong technician. Kaninyong tanan mo ingon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Have a wonderful week ahead. Goodbye and good night to all of you. God bless you all. God loves you. Lang kita kutob sa atong tulumanon, Panaw sa Pagtuo. Hangtod sa sulod higayon, sa samang taknaw istasyon, kining inyong mga higala mo ingon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw, ug manalangin ang Diyos kanatong tanan. DYWC Radio Bandilyo 801 sa inyong mga radyo. Nangindahan sa kahiusahan o kalambuan. My soul magnifies the Lord. My spirit rejoices in God, my Savior. He looks on his servant in her lowliness. Henceforth, all ages will call me blessed. The Almighty works marvels for me. Holy is his name. His mercy is from age to age on those who fear him. He puts forth his arm in strength and scatters the proud-hearted. He casts the mighty from their thrones and raises the lowly. He fills the starving with good things, sends the rich away empty. He protects Israel, his servant, remembering his mercy, the mercy promised to our fathers, to Abraham and his sons forever. This prayer is brought to you by the Magnificat Movement of the Philippines